Isyu sa masa. Isyu sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang isyu sa katilingban. Isyu sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Isyu sa masa. Uban ni June Bersamin. Isyu sa masa. Love Radio. Davao, Mindanao, Tibok Pilipinas, Tibok Kalibutan, good morning. Welcome sa dinis sa tuwang panagbanuban sa programang Isyu sa Masa. Adlaw may kalaga Lunes, unang adlaw sa simana. Siyempre pa, pizza 1 ni nga bulan sa Setyembre. Ako po, unang adlaw po sa bulan sa Setyembre. Yun na pa mga igala, kay daghan kaayong nagahuna-huna na og Pasko. No? Basta beer na gani, mutugtog na yun ang paborito ni DJ Sweetheart. O tsaka ito imuhang paborito ni DJ Sweetheart. Nako po, ang kanta sa iyahang kining Lulo. Ayan, ang kanta mga igala ni Jose Marichan. Right? Yan, nakahuna-huna mo din unsay inyong andamon para sa inyong mga sagaray. My idea of a perfect Christmas is to spend it with you. Sugod na tag-countdown, ani. Para mga higala sa Pasko o bagong tuig. Pero medyo pait. Ang ato ang mga higalang nabuhi. Muraot. Pero sa gyapon, dili man mausab mga higala ang Pasko. December 25, gihapon na. O ang bagong tuig, Enero 1 mga kaigsuunan. Ayan, Advance Merry Christmas na lang sa tanan. Nagsubay din sa 90.7 Love Radio sa programang Isyu sa Masa. Ayan, thank you so much. Medyo kuanta, DJ Sweetheart. Medyo taon-taon ato aning i-plaster gamay, medyo sunog o gamay. Delikado ng sunog gamay, basig paggamay-gamay ra ng sunugan na, unya kahuman mapagod ta. Alright! Sa pag-usap pa, maayo nga aga, advance Merry Christmas sa tanan. Mga kauban na to sa kahanginan. Ano na yung nagsubay sa ito ang programa over 90.7 Love Radio. Siyempre pa, din mga ikala sa ito ang FB Live, ang June Bersamin, Isyu sa Masa. Sa iyo pa kayo ng ayong pinaskuhan. Ampo lang mo din na magtuloy-tuloy ta din sa ito ang programa para kanang pinaskuhan, dali ra kayo na. Kailan pangutanag unsa. Itagdo nyo oras, 52 minutos na kalabay humadaan alas 6 sa bundag. Sama sa nandan, wala ta mga igala-ilaing tahas, kundili ang diskuter sa mga issue, mga igala, mga isgutanan karong buntag. Ayan na to pagkabanaan, agayan na to mga higala nga taga pagtagan. Ini sa to aga panag-uban-uban, panagkuyog sa programang Isyu sa Masa. Alright, pipila sa to ang mga isgutanan karong buntag. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Buruan, miluwat na yun sa katungdanan. Taga Davao nga DOTR Secretary Vince Dizon, maoy mihulip sa pwesto. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Administrasyong PBBM abri kuno ngadto sa mga Duterte
aron matabangan ang problema sa baha sa Luzon area ug ubang bahin sa nasod Pilipinas. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Baha sa Luzon pero flood control project sa Davao City ang gusto ni Congressman Benvenido Abante nga imbestigahon. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang pagbalibad di kani PNP Chief General Nicolas Torre III sa plano ni DILG Secretary Jun Vic Remulian nga mo palit og 80,000 ka mga armas alang sa PNP maoy nigula karong hinungdan sa pagkasanggi sa pwesto. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang Duterte Youth Party List nga nag-file og impeachment complaint batok ni PBBM hingpit nang gidisqualified sa Comelec and Bank tungod sa 2019 elections offenses nga gireklamo sa mga militanteng kabataan party list. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang sa tuang mga isgutanang lokal, number coding ordinance ni Jupit Maluran nakadawat og mga pagbatikos sa mga Damawenyo. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Samtang 3 years nga business permit giduso ni 2nd District Council Ralph Abella nganha sa konseho. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kini guman pa mga igala, may magalangkob sa tuang panagkuyo. Panaguban-uban sa programang Issue sa Masa. Akong Sobleon, adlaw karon nga Lunes, unang adlaw sa simana, pitsa 1 ning bulan sa Setyembre. Unang adlaw po sa bulan sa Setyembre, unang adlaw sa Burmonth. So, amoy na natin ang Pasko, mga bahay. Alright, sa to ang mga suki din na sa kahanginan, labi na kaning mga nakasumay sa to sa FB Live, like and share lang ko sa to ang programa aron kining kuan no makuan punta no mabati punta sa inyong mga peers and friends din ha no. Oy, si Angi, congrats nimo din Angi. Merry Christmas ng daan ni. Giunahan jud ko nimo. Oh, si Spike Lim, ayan. Sa to ang mga suki sab, sa to ang FB Live, kinsa ba ning una kayo din hinakagreet kayo kajut lang kaayo ha. Porbida. Si Rico Gastardo, ayan. Si Uka Pao Sirano. Lloyd Ibasitas, JC Gabaya Jr., good morning. Shout out ko, gwapaw palangga na kong asawa. Daghan ang natakda ni Stephen Rodriguez ani. Si Ivy May Espin Ayuban naakaroon nagtudlo sa Pamuhatan Elementary School sa may Marilog. Oy, good morning dia. Ma'am Elsa Cutso, Joey Moderno Juarez, si Victor Adasa Sinya, o Kuya John Cordoba, kumusta naman ka din na kuya? Unsa na may gihambi na to karong mga pagbati din ha. Karong taon kining uban pod ato ani mga higalang dalikyatan pero ambak na yung sa mga hisgutanan. Stephen Rodriguez, good morning din og sa mga kauban nga mga carpoolers karong nga mga panahon na. Rodrigo Escalante, attendance lang, good morning dinhi sa programang Issue sa Masa. Alright, mga carpoolers, estudyante sa Ateneo on board na niya. Kana ra bang mag-drive ta ng mga carpool? Pamina mo pa kayo Kani gamay lang niya, ako lang singita gamay. Kanang carpool, public utility na siya. Ang jeep sabot pang pasayro. So, lahi ang mag-drive ka og private. Lahi kung mag-drive ka og public utility. Lahi po nang mag-drive ka og kolorom. Now, ganong ako aning pasingitan, gamay lang kaayo, tungod kay ubos sa ato ang transportation law, ang required diligence mga higala, lain-lain, no?
for purposes of civil and criminal liability. Pag ang imuhang driver di pasayro mga higala, taas kaayo ang requirement sa diligence because utmost diligence ang required sa balaod nga imuha silang i-deliver ngadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga destinasyon safe and sound. Unlike kung private ang imuhang driver, ang required diligence mga higala ubos sa ato ang balaod is only a diligence of a good father of a family. Unsa man ang good father of the family? Panahon pa maguna sa Espanyol mga higala. Kana bang samar ka sa nagmaniho, samar ka nga kanang magmaniho ka, samar na sa mag-amping ka sa imong mga membros pamilya, isip amahan. Muna ang required. So dako na siya mga higala o kalainan. Pag naay pasayro na gani nga involved, na masayro na ka, diligence or I mean utmost diligence is required. How about kulurom dyan na masayro private? Nya kahuman na masayro siya kulurom. Unsay required nga diligence na? Diligence of a good father of a family or utmost diligence? Utmost diligence. Kay na masayro man ka bisan pa og kulurom tungod kay na masayro ka for purposes of civil and criminal liability, utmost diligence is required under the law. Importante na sa mga naminaw na to din nga mga carpoolers, mga namasayro. Bisag ka na magpahatod ng hits ka na. Utmost diligence gyapon na. Ni itabok kay usurong baha, di ba? Itabok sa kasada sungayon. O magpasungay labi na mga estudyante, mga di opisina, na mang libor din na magpasungay. Napuspos. Kana bang manglibor lang ba for a fee? Isungay ka para itabok ka to pikas. Uso na dito sa Manila mga higala. O sungayon ka. Naapoy uban, di magpabayad ang mga panuha kay ganahan o magsungay-sungay. Labi na ilang sungayon ka ng mga dalaga nga gwapa mga higala. Pero tiguwang, bayad. Utmost diligence di hapon ang required, ana. May nang makabalot ang daan. Unsa nang ato ang pangbuhaton. Unsay mga liability ni ana. Mapuspos ng imuhang sungay, madisgrasya, unya nagapabayad ka ng imuhang sungay-sungay, na liable ka. Utmost diligence ang required. Kinahanglan imo gyud siyang ampingan sama sa pag-amping sa imuhang uyab naman imong asawa na sayo pa sa bunta. Alright. Oy, si Juvenal Burgos, good morning din Junel Palar. Mayong buntag si Kujira Ubenke. Attendance lang. Iyahang papa si Baludoy. Niya kisa pa ni si Rose ang iyahang mama, mayong buntag. Si Juniora Budrok, good morning Alsonito Gibara, mayong buntag po din na. Sa tanang mga naka-tune in po nato karon nga mga taxi drivers, mayong buntag. Glenn Sampuang Casires, good morning. Mga taxi driver nato mga igala, daghan na day sila. Daghan na day mo din agaray ang ato ang sponsor din Kuya Mel, daghan na daw sila Kuya Mel. Daghan na sila. Alright. Doon na nagalay 2 minutos sa nagalabay human ang alas 7 sa buntag. Saway paglangay dirita mga higala sa mga init nga isyu karong buntaga. Di tani dugay-dugayon kay basig mabahaw ning trabaho ani. May ning ato adayo mga higalang hinaihan ni kay delikado mapanos ning mga istoryahan. Ato ang mga bahig DPWH Secretary nga si Manuel Bunuan miluwat na gyud mga higalas katungdanan. Ang gipuli ang taga Davao nga DOTR Secretary nga si Vince Dizon mga bay nga maoy sigig panghudir aning mga identified nga Duterte nga mga opisyal sa DOTR. Kaniadto kani si Vince Dizon mga bay pertini kasipsip pertini mutilap og lubot atol sa Duterte administration. Karon nakalingkod ubos sa Marcos administration, iyahan na mga higalang ipangsanggi ang mga identified nga pro Duterte dinha sa DOTR og LTO. Mahadlok siguro siya nga mamonitor siya anang iyahan trabaho mga higala nga pasipsip. Ang iyahang pasipsip nagbunga gyud
kay siya mga higala ang gibutang sa usa sa pinaka juicy nga posisyon mga higala ang DPWH Secretary. Ayan, karon na tabla na gyud siguro mga higala sa ulaw si Secretary Manuel Bunuan, miluwat na lang gyud mga higala sa iyahang katungdanan. Kaita. Onya una siya niluwat, nag-issue pa siya mga higala og kamanduan sa tanang mga officers ug empleyado sa Department of Public Works and Highways nga dili mga higala mobiya sa nasod na ay hold departure order. Na ay department hold departure order si Secretary Bunuan nga bawal ang mga opisyal o empleyado sa DP nga mobiya di sa nasod mag-abroad mintras na apay ongoing investigation kuno mga bay nga ginahimo. Og ipadaplin to ni kuan Vince Dizon mga higala, wala na to siya. Wala na to. Now, unsa mga higalay implikasyon niini? No. Ang implikasyon niini mga higala, nahadlok ang presidente kung mabakyum ang serbisyo kuno sa DP. Mahadlok siya og di makatrabaho ang DP kay wala mga higalay secretary. Kay daghan pa kuno kaayo og angayang trabahoon ang Department of Public Works and Highways. Now, ang kani mga higalang nahitabo nga pag luwat sa katungdanan ni Bunuan, ang implikasyon niini kay aron man daw tagaan og dalan may galang investigasyon, wala gyud loss of trust and confidence mga higala. Bisan pag ang rason mauna, pero wala na gyud. Daghan na kaayo mga higala nga walay salig nganha sa present administration. Tungod kay tataw kaayo mga bay, nga lost control na ang ato ang presidente. Diba? Good morning din ato ang idol mga higalang si Roger Balanza, naminaw sa ato. Lost control. I lost control because of you, babe. Diba? Lost control na ang ato ang mga higalang kwan. Mura nagsakyanan mga kaigsunan nga nabangga kay wala na i-break. Lost control ang ato ang presidente. Kanang lost control, unsa ba na? Impeachable offense ba na siya? O pwede na siya. Pwede na i-construe na to mga higalag loss of trust and confidence. Di ba? Lost control. Nganong na lost control? Kay wala na i-control ang ato ang mga higalang pangulo sa iya ang asawa. Kasi wala na i-control sa iyang asawa. Di na niya makontrol kung siya gusto siya ang asawa. Di na siya mga higala daw makabaliban. Agaray, maunay dili maayong tilimadon. Ikadua, lost control siya sa mga Remulyas. Kung siya gusto imuon sa mga Remulyas, palinglitan, maingon ang Remulya, si Crispin nga why magtingog-tingog, bisag presidente pa. Why magtingog-tingog aning may tungod sa kasos mga nangawalang sa Bungiro. Awag yun maka-ik, bisag ik na lang si presidente. Si John Vic Rimulya po, ang igsuon, nga gusto yun mo palit og 80,000 ka mga armas, mga higala, iyang gisugo ang PNP, ambot lang pilay komisyon ani kay naghigwaos man yun. Wala pod mga higalay si ang presidente. So, lost control siya sa mga Remulyas. Diba? Napay isa ka lost control. Sa iyang igagaw nga si Speaker Romales, aka Tambalos-los mga bay. Sigig pang insert og budget, bisag unsa na lang mga higalay, pang himuon pundos gobyerno, o bisag unsa na lang himuon pamulitika mga higala. Lost control pod ang ato ang presidente. Wa gyud siya imik sa trabaho sa iyaha mga higalang igagaw nga maoy pangulo karon din sa House of Representatives. Wala gyud siya. Daw, nagsuspitsa gani ang uban nga naa siguro ni iwan nga nahibaw ani si Tambalos-los. Nganong dili man gyud siya makabadlong, nganong di man gyud siya mabadlong sa presidente. Basig na gini nahibaw-an gyud, mao na lost control.
O, di apay loss control. Loss control sa mga kontraktor o sa igingon mga igalang Big Six nga mao'y nagsaipon sa mga proyekto sa gobyerno. Igo lang siya mga higala mo istorya nga mauni mauna pero wala gyud siya mga higala makasugod og iyahang kaugalingong investigasyon. Ngano man hadlok loss control. Loss control ang presidente. Loss control po ang presidente mga higala sa Commission on Election. Ha? Ang kumilik na lang rin magbuot-buot, kinsa i-disqualify, kinsa mga higalay padag-on, ang pildi padag-on, ang daog pildihon. Oh? Kumilik ka ang nagbuot-buot karon panahon ng mga higala. Meaning, loss control siya sa kumilik siya. Diba? Now, sa smuggling, ha? Pero naghanag smuggling karon, bugas, drugs, oh? Ipalutaw lang din ang mga higala sa dagat. Walay nahimo mga higala ang ato ang presidente. May na lang sa transaksyon nga illegal aning mga illegalista mga higala sa usa ka gatos may na lang na ay usa nga masapnan. Unya himuan dayon mga higalag balita sa mga media nila. Loss control ang nahitabo. Kani pa mga higalang CPP-NPA, loss control pod ang ato ang pangulo ani. Taod-taod balikan tani. Human lamang pipila ka ba nga pahinom. Isyu sa masa. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Everyone has the responsibility to know and understand the earthquake evacuation plan and procedure in our workplace, school, at home, and other places where we usually go. But when is the time to evacuate? Earthquakes can happen anytime and anywhere without warning. During a strong earthquake, duck, cover, and hold. Remain in this position until the shaking stops. Be alert and do not panic. When is the time to evacuate? Immediately after a very strong earthquake, wherein you may lose balance and heavy objects and furniture move or shift. Scenario 1. Inside a structure. When you are inside a structurally sound building or home, stay there. Do the duck, cover, and hold. Once the shaking stops, Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na mahigala dito sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa Samtang. Doon na mahigala 12 minutos sa nakalabay human ang alas 7 sa buntag. Now, good morning din na kang Marco Santiago. Naminaw sa programang Issue sa Masa, dinapita sa may barangay Bukana. Si Ading Tot Robinyos. Musta naman ka din Ading? Di gyud ka makabahin ani ding. Bukon ko na ni unyan taod-taod. Tati Saldoa Rodriguez, good morning. Listening here at Tagakpan Tugbok. May buntag din na sa mga Tagakpan Tugbok nga to ang dakbayan sa Davao. Now, apasumpay mga igala sa istorya may tungod ni ining gitawag na to ga resignation ag pagluwat sa katungdanan mga igala ni Secretary Manuel Bunuan. Na ani connection sa kanang loss control na gyud. Ang ato ang mga higalang gobyerno. Now, kung wa na gyud mga higalay ikabuga ang ato ang presidente, labing maayo nga mo step down na lang gyud siya, di ba? Sa na-mention nato mga higala nga dili na niya control ang iyang sawa.
Dili na niya control mga higala ang mga Remulyas. Oh? Dili na niya control ang iyang igagaw nga ato ang speaker. Dili na niya control ang mga kontraktor. Wa siya mahimo. Puro na siya istorya, di maimbestigahan. Wa siya control ug usaoy unsay panghimuon mga higala ni George Garcia dinha sa Commission on Election. Labaw nang wa siya control sa mga NPA mga higala, mga drogista o sa mga smuggler. Oh? Tungod kay kani mga tawana, very evasive. Wa gani siya control aning yang asawa, Rimulya, tambalos-los mga higala, mga kontraktor nga harap-harapan gyud muhimo og mga binuang under his administration. Ari pa ka aning mga drug lord, mga kini smuggler o mga CPP, NPA nga very discreet ni sila. Oh? Pila na ka-administrasyon mga higala ang milabay. Naglisod gani ani. Di gani sila maka uris-uris dayon ani mga kaigsunan. Ikaw pa nga wa. Ang kanipang present administration, may di man yung nag-underestimate na to. Pero mama na tinuod. Di gani, ni mo na mauris na din hang klaro na kaayo nga. Na ay daghang gihimo ng imuha din hang igagaw sa kining House of Representatives. Klaro na kaayo gibinuangan ang mga proyekto aning mga kontraktor nga ginaingo mga big six mga higala. O kani mga Remulyas. Klaro na kayo nga mura na po sila mga higala ang presidente o sa ilahang gusto maoy matuman. Mura na Ginoo. Di ba? Pag mga jita, ang imuhang kabubuton, maoy matuman dinhi sa yuta, maingon man sa langit. O mauna na mga higala, pati ang iyang asawa, mauna na ang nahitabo sa pagkakaroon. So sa pamaypuyan mga kaigsuunan sa ato ang Pangulo din na sa Malacanang, nga leader man di ay siya, nga lost control. Lost control, wala mga higala ay mahimo. So ang nagpadagan karon sa gobyerno mga higala, dili na ang gi-elect sa mga tao tungod kay ang ato ang gi-elect. Kaang-kaang man di ay mga kaigsuunan. Why mahimo? Kung unsa ang iyang suppose nga ginaplano, dili mga higala ma-implement. Take for instance, he wanted to have an investigation mga higala aning palpak ng mga flood control project. O sa may nahimo karon, wala mga higala investigasyon. Ginasaag-saag sa mga congressman nga mga nakatilaw mga kaigsuunan sa dugo, sa kwarta, dugo sa kwarta mga higala sa mga Pilipino. Parehaan ng Benvenido Abante, dili man elected, appointed man is Comelec. Ang nidaog katumang iyang kontra pero gidisqualify sa Comelec kay para si Benvenido Abante makalingkod mga higala. Ambot pila pud kay gibayad ani mga kaigsuunan sa Comelec kay naamay ng gawas ng istorya, bayad-bayad na din sa Comelec mga higala aron kapadagon. So, tanawa ra gud. Unsay gihimo ani mga higala mga panuhak, gina-divert ang issue. Imbes mag-conduct og thorough investigation pursuant to the order of the President, wala man nila tumana mga higala ang gusto sa Pangulo. Lahi man ang ilang ginatrabaho. So, this is an indicative act mga bay. Nga wala sila'y kahadlok, wala sila'y kaikog, wala sila'y respeto mga higala na sa Presidente. Siguro, napoy rason. Ang ila siguro ginahuna-huna mga higala, ang ayan ba ng respetuhon ng presidentihan eh? Ang ayan ba ng kahadlukan ng presidentihan eh? Dili man. Why? Because one of the attributes mga higala sa usa ka maayong leader is absent if not all attributes. Usa ni gigon natong pinaka-importante nga attributes mga bay, attribute sa usa ka pangulo, usa ka leader mga kaigsunan, moral ascendancy. That you have a moral ascendancy to command. Nga magmandar ka. Pursuant to the power of delegation mga bay, naa kay gahom nga magmandar sa imuhang mga sakop para tumanon ka. Magsige kag mandar, wa may moral ascendancy. Di pa na mutuman sa imo, ikaw gani. Moingon ka karon sa mga pulis, taga-PDEA o taga sa panadiyang mandakupay mga higala ng illegal drugs nga, hot na ninyo ng mga adik o mga pusher there is nasod Pilipinas. Unsa roy moral ascendancy nimo mo istorya nga ikaw gani mismo, dili man gani ka magpa-drug test. So, walay moral ascendancy mo na pinaka-importante mga higala.
Alang sa usa ka leader nga naa magbaton jud ka ana, magposes ka ngon ana nga kind of quality mga higala. Dili mo tuman ang mga subordinates nimo kung nakabalo sila nga ikaw dili ka mantigo. Mutuman man na for compliance only. Because nakabalo sila nga dili pug ka kabalo. Di ba? Dapat kabalo ka unsa ang imuhang himuon para sa imuhang mga subordinates as a leader. Tayo ragod pag seminar mo about leadership. No? Dapat kabalo ka mo bitaw nang ginaingon nila. A leader must be a good follower. Ang implikasyon ana mga higala, dili lang dinha. Lalum na siya. Ang buti pasabot ana, pag leader ka, kabalo pug ka anang trabaho ana. Oh? Dili man yung kaingon nga specifically knowledgeable ka din na, but at least you have the basic. That's why you need an aid na kay mga secretaries, mga advisors din ha. Ngayon mo ang isweldohan, aron mo tabang sa imuha. Pero ang mga plano, ang pag-initiate og mga plano, manukad nga sa imuha. Kung ikaw mismo, wala yung kay bisag gamay nga plano, or gadako lang imo ang plano, di man kasundo nila, nga naman. Kaya wala may moral ascendancy mga kaigsuunan. Mao na problema sa usa ka leader nga walay moral ascendancy. You will lose control sa imuhang mga kamanduan. Dili ka sundo nila. Oh? Amo sunod man ta ana. Nga wala man na siya naay authority pero way angay. Oh, bro, ingon ana ba? You are close with authority pero wa man kay angay. Ano man? Og di ta mo sunod, wa may tabo sa tuwa. Mosunod ta, way may tabo. Di ta mosunod, wa man gyapon may tabo. Di na lang ta mosunod. So mao na mga higala ang implikasyon din ha. Because we failed, na-scam ta during 2022 presidential elections. Nabudol ta mga higala. Oh? Pero gipasidanaan na daan ta ni Tatay Digong before. Na this man, apelido lang ang kusgan ani. But the person, si Bongbong mismo, is a weak president kung mahimo siyang pangulo. Maunay nakabahog tik-tik. Taon-taon! Balik na, man lamang pipila ka mga pahinumdom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo mo? Kahit ano pang laki ng premyo na yan, hindi nito katumbas ang kalusugan mo. Kaya, mag-quit ka ng magyosi at mag-vape. Tumawag sa DOH Quitline 1558 para sa tulong mag-quit. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love. Alright, balik na may gala din sa ito palagkuyong. Managawanuban sa programang Issue sa Masa. Itag nyo lang sa 21 minutos na kalabay human ang alas 7 sa buntag. Good morning din na kang Emmanuel Alista. Tuganay Bridge na unsa naman ni traffic na kaayo, pila naman ni katuig. Na unsa man pud ang Tuganay, ilang dahilan tanag oras. Ma'am Ludivina Tampos Lotrago. Good morning din na ma'am si Tati Saldoa Rodriguez. Marco Santiago, kanunay yung naminaw sa programang Issue sa Masa. Diya dapita sa may Barangay Bukana. Ito ang dakbayan sa Davao. Mga taga-Barangay Bukana, mayong buntag ninyo din na. No? Mga taga-Barangay 76-A, diya sa area ni Kapitan Robert Ulan-Ulan. Yang barangay hall diya, iya mga barangay staff. Kanunay naminaw din sa programang Issue sa Masa. Salamat! Salamat yan. Mga taga-Santo Niño, Mintal. May buntag. Mga taga-LA, Los Amigos, Mintal. Atugbok naman. Good morning ninyo diya. Taga-Katalunan Grande. Katalunan Pequeño. Galanog-lanog din ha. Ang ito ang mga igalang program. Alright. Nag-mention ta mga igala kaganina about moral ascendancy as one if not the most important element mga higala. Sa usa ka leader
nga wala ang ato ang Pangulo. Mao ni nga nagkagidlay ni. Uy, Kuya Yan Mel, ha? Good morning din na. Oh, lami kayo ang imuhang pumelo nga gipadala. Oh, ang mga taxi driver, Kuya, oh, nagakuan na po sila, nagpadungog-dungog na nga daghan na daw sila daw. Daghan na daw sila. So, usa sa mga importante kayong attribute sa usa ka leader. Bisag asa ka magseminar about leadership, kanunay gyud na maigala moral ascendancy. Naagi na. Oh, be a good model to your organization, di ba? Raul Lagadla, Dinas Baguo Shiro, good morning. Be a good follower because you cannot be a good leader if you are not a good follower. Why? Wa magkakabalo sa imuhang ginasugo. Kay dili magkakabalo di ana, di man ka maantigo di anang trabaho ana. Di po ka maantigo mo sunod. Nya karon, moingon ang imong mga sakop, ikaw gani di kay kakabawa mo sunod, kami pa imong pasundo nimo. Unsa kang klase tambalos-los ka man siguro. Ingon ana mga higala ang implikasyon. So it is very important for a leader mga bay nga naa kay moral ascendancy. Manugo ka karon sa PDEA, pulis, dakpa na tanang adik, mga puso dakpa niya ikaw dili ultimo hair follicle drug test, dili gani ka. O say moral ascendancy niya. That's why, loss of trust and confidence. Wingong ka karon din ha sa mga asawa, sa mga kaasawahan, o mga kaasawahan, nga sundan na ninyo ang inyuhang bana, mga asawa mo, sundan na ninyo. Kay kanang bana ninyo mauna ang haligi sa ato ang panimalay. Manawagan ng presidente. Kisa may mutuon nimo nga imo gyang asawa, di man gay mo sunod nimo. Mo sunod nimo. Oh. Moingon ka karon kamong mga asawa, ayaw na gyud mo pag-crush-crush kay minyo na mo, nakakandado na ang inyuhang kasing-kasing nga sa inyuhang bana. Unya ang imong asawa sige ka crush paghihapon kang John B. Cremulya daw. Usaon why moral ascendancy? Di ba? Oh, moingon ka karon nga ako may presidente, ako ang dapat masunod, ang ako ang kamanduan o mga plano ang dapat mapatuman. Unya usa man ning mga Remulyag kung sa ilahang gusto, sila may matuman. Dili man ang plano mga higala gusto sa presidente mo'y natuman. Di ba? Oh, pareha na gyapon ni tambalos-los. Unsay gusto ng tambalos-los nga himuon sa tuang panudlanan mga higala, himuon yang tambalos-los. Walay mahimo o way nahimo ang presidente. Igo ra siya ni pirma mga higala, bisag blanco. Di papirma siya og blanco nga BICAM report para mga higala sa ato ang General Appropriation Budget mga kaigsunan. Ha? Annual budget na to. Di papirma ang presidente. Daw, gikuan siya, kanang siya tawag na, gi-hypnotize. Bisag nakabalo siya nga blanco, ni pirma ra pud siya mga higala. Ha? Ni pirma ra pud siya. Nga bisag bawal. Tanawa ra. Oh? Loose control. Samot na din ha mga higala sa mga NPA o mga smuggler. Oh, mga drug addict, kaning mga kining mga kontraktor nga sige gingon niya nga imbestigahon, dapat manubag. Wa man mga higala na sugdan. Dili kaya niya mga higala. Why? Because maybe naa siya membro sa pamilya, naa siya mga higala, mga paryente nga doon na po'y sama mga higala nga trabaho anang mga kontraktor nga mga palpak anang flood control o uban pang wala kay moral ascendancy. Oh. Kao ba ragod na mingon ka karon, sa imuhang bana ayaw gid pag uyab-uyab lab ha? Ako ra gyud lab. Oh, ayaw gid pag uyab-uyab lab na. Biyaan tagyog kang masakpan ta ka din nga naa kay ka-chat nga lain, bantay ka lang yun, Unya kahuman, ikaw nga asawa, iniglakaw sa imong bana kay mo trabaho construction, mo tambay tagsiniman na dito sa construction site kay layo, kinaas probinsya. Ikaw nga bana, pag wala ay, ikaw nga asawa, pag wala di imong bana, imong kadulog man di ang imuhang kumpare, Karon, unsa roy moral ascendancy nimo nga mag-forward sa imuhang bana nga dili muhimog illicit love affair. Oh, di ba? Maura na siyang istoryahan na. Oh, kauban na sa istorya gihapon, banag asawa gihapon paminaw din na Juvenal Burgos.
sige ni mo king naning masawa yung tanawa ng mga bold movies lab ha kay maimpluwensyahan ka na basin og di ka kagwanta wala ko diri imong kamangon na si pare ha unya ikaw sige ka man pugtan-aw usay moral ascendancy nimo ay nako 28 minutos na nakalabay human ang alas 7 sa buntag di ba Marco Santiago sa makausap pa good morning din ha Emmanuel Malingkis mayong buntag no si Sofia Solis good morning kanuna yung naka-tune in ang radyo o Facebook. Dubli yun kang Ma'am Sophia Solis. Si Marionito Azarcon. Happy birthday sa iyang wife nga si Lersa Ramos Azarcon. Ang bana nga si Marionito mo ay nag-greet mga bay. Agaray. Sure ball yun niyo niya. Birthday man, ha? O sa tanang mga nagsaulog silang adlaw na tawahan karong adlaw happy birthday na lang si Beljoy si Rato Zero good morning ninyo dia sa tanan nga mga naminaw dili napita pod sa may Madapo Hills Barangay 8A si Beljoy si Rato Zero naaday siya napita Rowena Rodriguez good morning listening nagabiyahe paingon mga higala sa kining trabaho Susan Gadyani, ma'am, good morning. Dadapita sa may lubugan. Sa'yo pa kayo nag-check attendance. So, atong balikan, moral ascendancy importante. Wala mga higala karon sa ato ang presidente. Lost control siya mga higala sa pagpadagan sa gobyerno. O siya dapat niyang himuon, step down because dili kaya. If you cannot advance, you better discount Mr. President. Maunay, tinuo din ha nga panawagan. Di man yun ni mo maagwanta. Kay grabe ka superpower ng mga nagpalibot sa imuha. Gikan sa mong asawa, igagaw, mga negosyanteng tambalos-los, mga kontraktor, NPA, smugglers, durugista, o guban pa. Dili ni mo kaya, Mr. President. For more than 3 years, wala kay nahimo. Bisa gamay na lang ang kabaguhan, wala kay nahatag. So, simply, ang implikasyon, dili ni mo kaya. Ayaw pugsa, Mr. President, kay magdugo. Diba? Muna ingon sa ako ang amigo nga playboy. Ayaw pugsa kay magdugo. Ayaw pugsa kay magdugo. Amot unsa kay magdugo. Magdugo siguro kasing-kasing. Magdugo kasing-kasing. Ayaw pugsa, Mr. President, kay magdugo. Pag dili ni mo kaya, di ay Vice Presidente andam og tagana. More equipped, more qualified, with moral ascendancy, with authority, well-experienced politician, with more knowledge, ani mga higalang pagukod sa mga illegal na mga grupo o mga individual. So, that's the reason we elected our Vice President because in case the President cannot perform his function, we have the option mga higala to secure our country. The Vice President. So ay purpose nga itong gi-elect mga higala ang Vice Presidente. Spare tire siya. Ang ato ang spare tire, kamo mga driver, paminaw mo din ha. Kana mag-spare tire mo og hilis. Mao ginay dako kayong sayop. Ang inyuhang spare tire dapat maayo gyud brand new, in good quality, in good condition ang imuhang spare tire. Kay spare tire importante ang role ana. Karon wala pa, pero pag siya ang mabutang din unya maplat gyapon ka. Kasi may tabo niyo wala kay spare tire, tanggong ka din unya sa lugar daghan kaayog mga bad elements, patay ka, di nakakauli. So, importante kaayo ang spare tire. Mao na nga nag-elect ang mga Pilipino back in 2022 og spare tire nga kwalipikado. Kaysa tinuod lang, ang gusto gyud sa mga Pilipino, supposedly, nga mahimong presidente mga higala, si VP Sara man gyud. Si VP Sara man gyud. Kaso lang si VP, wala pa kayo siya mga higala nagka-interest that time. Tungod siguro, kay naapod siya mga higala mga personal consideration pa. No? Siguro sa iyahang edad, sa iyahang pamilya, o sa iyang mga personal considerations mga bay, wata masayod. Siya lang ang nasayod mga higala. Now, karon gi-elect na to siya Vice Presidente. Because si Inday, wala na to padaga. Kisa may kalaban ni Inday Vice Presidente, si Tito Soto. Di ba?
So, aman tayo saligan ng Tito Soto. Joke-joke naman na. Ingiyaha pirmi. So, si Inday Sara nga itong gi-elect because we believe nga kanang pagka-vice presidente, bugat na siya nga pwesto. And so many people, because of the prior pronouncement of Tatay Digong, nga weakling president si PBBM, we elected BP. That in case PBBM cannot perform his function, we have BP Sara to assume og dili mabutang sa kalautan ang atuang nasod. Muna rason. Tungod kay again, siya gyud unta ang gusto mahimo mga higala sa mga Pilipino. Gusto gyud sa mga Pilipino. Si Inday Sara gyud ang presidente. Dili siya gusto. O sige. Dili man gyud may gusto ana ni PBBM. BP Sara. Pero kay siya man imong gusto, sige, okay lang mi. Pero ayaw balibad ha. Himuon ka na mag-vice presidente. Kay kung dili na siya maka-perform, tungod kay niingon na daan si Tatay Digong nga weakling na siya, ikaw gyud ang mo-assume as president. Maunay implikasyon mga higala sa ato ang set-up karon. Karon there is already i-proof mga bay nga dili kaya sa ato ang presidente ang pagpadagan sa atong nasod. Daw inutil. Sa pagpamulis mga higala, wala siya hold. Nagsumbagay ng DILG ug PNP. Sa iya mga gabinete, wala siya mga higala hold. Ug kinsa may makauna og tutsar. Nya tabangan sa iyang asawa, amo to iya may galang dapigan. No? Walay mga basis. Tawag ko ng mga relief order kung sa dina. Dili kayo mga higala klaro kung sa'y rason. Why? Tungod kay mismo ang presidente, wa makabaw kung sa'y rason. Nantuman lang siya kung sa'y gusto siyang asawa o sa'y gusto sa iya mga gabinete. And this is an indication mga higala nga wa yung kay hold sa imuhang mga sakop. So how can you deliver your promises to the Filipino people kung ingon ana ang imuhang abilidad? Di ba? Dili na abilidad, abilibad na, di ba? So, you have to quit your post and give it to someone who is qualified, someone who is recognized by law, someone who has the ability to do it. Like our Vice President. Wala may lain, Vice President man yun. Pag mawala ang presidente, mga higala, kisa mo na ipuli mo. Alang-alang mga House Speaker mo ang ipuli. Di ba? Vice President yun, ang ipuli mga kaigsunan. So, the Vice President is more qualified karong mga panahon. Ang tao nagtiwala sa iya. Di ba? Tested na nga ito ang Vice Presidente. Mayor pa itong una din mga higala. Waha gyoy mag-name drop ana nga mga iyahang mga kuan niya, mga sakop niya, mga opisyalis niya. Di gyud gusto siya ng name drop. Kung naaman siya mga announcement, siya mismo ang muhimo mga higala og personal announcement ngadto sa publiko. Ingon ana si Vice President Inday Sara, mas napagani nag-name drop panahon ni Tatay Digong. Ingon si Mayor. Pero sa time mga higala ni Vice President Inday Sara as Mayor, there is Davao, wa gyud mo makadungog nga nag-name drop o nag-ingon, ingon si Mayor Inday, wala gyud name dropping nga naitabo mga bay. So ingon ana ka firm ang iyahang leadership nga maoy gikinahanglan karon, sa mga Pilipino, maoy gikinahanglan karon sa nasod Pilipinas mga higala. Dili liderato nga paloy-paloy nga dili katuhuan ultimo sa iyahang asawa, sa iyang igagaw, sa iyahang mga appointed cabinet ug uban pa. Ay with more reason, sa mga Pilipino mga higala. Maunay labing sakit. Kung ikaw sa ka-leader, wala na'y maminaw sa imuha, wala na'y mutuo sa imuha, hugaw pa ka sa paburot. Hugaw pa sa paburot mga higala. Saan hugaw pa sa paburot? Ang sige kag usap-usapo niya ipaburot na pud niya, usapo na pud ipaburot na pud niya, masahay mahulog mga higala sa kining yuta, hugasan lang, baliko na pug usap. Hugaw pa sa paburot mga kaigsuonan.
Di ba? Good morning din na. Kang kuan, siya ba ni? Manong Paul Concoberta. Naminaw. Di adapitas may bada si Ryan Bintulan. Si paring Jacob Castro. Hinog na daw kayo ang iyang mga stag karong panahon na. Bong Makasampon. Good morning. Shout out. Jonel Palau. Nga naminaw karon. Salamat. Again, sa mga taxi drivers, kanunay nagsubay dinhi sa ato ang programa. Thank you so much. No? Utang kabubuto na namo nganha kaninyo ang naamoy pagsalig dinhi sa ato ang programang Issue sa Masa sa 90.7 Love Radio. Alright? So, moral ascendancy ang pinaka-importante among attributes mga higala isip usa ka maayong leader. Wala ka na, wala kay pulos nga leader. May paog, maglana kag putot. Na klaro din na. Pag maglana ka na lang putot. Why mo tuman siya mo? Tanawar ko din itabos ng presidente karon. Niya, kung ano siya, libak-libako na siya yung makabinet eh. Yanguon lang, paghuman, di gyapon tumanon. Di man gyapon tatanggalon na. Hadlok man na. Hadlok man na. O siya kadlukas presidente. Hadlok na gatong tabangan na guyo dito sa kining drug testing center. Pa-hair follicle na to. Alright, Tador, balik naman lamang pipila ka mga pahinog. Isyu sa Masa, uban ni June Bersamin. Isyu sa Masa. Isyu sa Masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik na magala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. I-check nyo orasan doon na magala 41 minutos sa nakalabay. Human, ang alas 7 sa buntag. Shout out daw din na Jo Indrina. Onya, happy birthday po. Kang Kambal. Siya man nga Kambal, Jo. Butangig apelido. Kaya kung wa na yung apelido, basig parinti pa na nila kuan. Nila Daguhoy o ni Raha Humabon. Way mga apelido. Nila Lapu-Lapu. Mga parinti pa na. Wa may apelido. Alright. Dito mga igala. Padayon ta. Tanawa ka good. Karon. Walay moral ascendancy mga higala. Nagpasugo og investigasyon para maimbestigahan nga mga kontraktor aning flood control project mga higala, mga ghost project, mga scandalous project. Pero unsay gihimo sa mga congressman? No? Ang gihimo mga higala hinuon, ang baha na sa Luzon, ang flood control sa Davao City ni Congressman Pulong Duterte, mao'y imbestigahon kuno mga higala ni Benvenido Abante. Tanawa na gud. Gilihis. Diya pa lang daan, makita na nimo nga wala mga higalay pagtamod. Although, may ta siguro nga, lahi man ng mga congressman dyan kay separate department man sa kining Office of the President.
dili man saklaw sa gahom ang kini nga Congress, sa Office of the President, because the Office of the President is executive, ang Congressman is legislative. Tama! No? Pero tungod, kay pareho sila mga igalang partido, dapat ang ilahang direksyon, ang direksyon sa Pangulo, nga maoy dako-dako mga igala sa ilang partido, maoy naay tingog sa partidong alyansa mga igala, dapat sundon siya sa iyahang mga miyembro. By department, dili sila mga higala pareho, pero political, kining gitawag na itong party, pareho sila. Di ba? Sir Luis Lazaro, good morning, shout out, di Panubay, Bread Factory, habang nga nag-deliver og pan, naminaw. Ikado tang mabangga, tanas yung bako, sir. Oo. Kung maminaw, mag-drive lang, sir, ha? Kaya basig, imuha ng kumutunog kayong accelerator o maglagot ka nga to ang topic karon, ha? Kaning mga tao nga to ang ipangisgutan. Imong kumuto ng accelerator tamas ginawan, na. Delikado. So, kana mga igala, kay pareho man na sila og political party. Definitely, pareho sila mga igala og agenda. Pareho sila gi-promise sa mga tao during the campaign period. They are in parallel, they are in unison as far as political plans and programs is concerned. Pero ang itong pangutana karon, nganong ang gihimo ni Benvenido, Abante, inay nga tugunan ang panawagang investigasyon mga igala sa scandalous ghost nga mga flood control project dito sa Luzon, nitabok naman hinuon siya dire sa Dakbayan sa Davao, kaya ang imbestigahon mga igala ang flood control project sa Dakbayan sa Davao kay 51 billion kuno ang pondo kaniadto pa 2020 to 2022 panahon sa Duterte administration, no? Sa papa ni Congressman Pulong, kaning nasguta nga pondo 51 billion kuno kay palpak kuno ni. Ikaw na may naging palpak. Ha? Tanawa lang amo ang flood control. Tanawa. Ha? Pastor ka man. O ayaw pa makak. Tanawa ng amo ang flood control. Pagdala din nag-uyab, Pastor Abante, pagdala uyab, di ba musugot na nimong uyab kung musuroy mo din ha sa amo ang bangkiruhan, kilig sa bangkiruhan, kay naais planage din ha. Pwede ka din ha makadate sa imuhang uyab. O, sugton ka dayon, bisag tiguang ka na, sugton ka dayon, basta imong isuroy din ha sa amo ang isplanage din ha ng bangkiruhan. Ha? Bangkiruhan river. Tanawa na mga igala, uguban pa na mo din nga mga suba. Gwapo kayo ang amo ang flood control din eh. Naay mga pathways, naay mga bench, naay mga igala, mga dekorasyon. No? Dili lang ni ingon nga flood control, nga gitap-tap lang niya, pating ni Pisa. Parihaan ng inyong gitrabaho na sa Luzon, resulta, grabe mga igalang pagbaha. Dawas niya na, naay mga resibo nga nagpamatuod nga nahuman yun ng flood control ni Congressman Pulong. Naalay na sugan, wa mahuman, kay giipit ni Tambaloslos ang budget para sa Dakbayan sa Davao para mabudget ang mga Duterte. Di politika mga higala ni Tambaloslos. Muna klaro din ang istorya. Pero kung may kag flood control during Duterte administration from 2020-2022, even from 2016 going to 2022, una mga higala ni Kanaog si Tatay Digong, tanawa na mga project na mo dire. Ligon. Ha? Isang pagkusog ang baha mga higala, dili maanod ang amuang flood control project. Dili pareha dia sa inyuhang trabaho. Gamay lang baha, wala na. Nangahilhig na mga kaigsunan. Nga naman, dili mo sugot si Tatay Digong ug ang mga Duterte nga himuon ang mga binuang dinhi mismo sa ilahang hometown. Di ba? Vice Kapitan A.L. Kinsay, good morning din na. Punta Dumalag na mina Matina Aplaya. Salamat. So dili yun ana ang amua din yung trabaho nga sinampangkong. Kaya bisan ang mga kontraktor din siguro. Business and profit wise ang mudiskarte mga kontraktor. Pero dili nila mga igala kaya sinampangkungon ang trabaho din because naagyod mga igala repercussions yung may tabo sila kung ilahan ang himuon ng mga binuang dinhi sa kining Dakbayan sa Davao. Okay, sige nagpasidaan ana si Tatay Digong. Ayaw gina niyo binuangin ang kwarta sa mga tao. Muna ang amo din yung mga flood control na mo ligon.
Ang ilang gina-issue, baha. Kano sa mawa magbaha ang Davao, labi na kusog ulan. Ha? Nga ang dakbayan sa Davao, below sea level. Mga bitaw itong during pa, sa second term ni Tatay Digong as mayor. Itong last term niya as mayor, na malitaw mga rubber boats. Nga gi-continue ni Inday Sara as mayor. Nga naman, wala naman yun tayo hold ani. Alang-alang mag-atuan ng ilibit ang tibok dakbay sa Davao, ato ng lukaton ng Mount Apo, mo itabo na to diri mga igala para lang ma-above sea level ta. Because we are really below sea level. Ang atong downtown area below sea level. Oh. Di ba? So, usa may mahimo na to din na. Pag mag-ulan, magtapok ng tubig diri sa ubos. Mo na nga ang remedy mga igala, kay wala naging remedy ana is rubber boat pang rescue. Taon-taon, ato di may gala nga, balikan human lamang, painom. Ano ang mapapanalunan mo sa kakasigarilyo? Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Love Radio. Alright, balik na mga bahay. Dili sa tapalag ko yun, guys. Sa 90.7 Love Radio, 49 minutos na nakalabay human ng alas 7 sa buntag. Now, apasumpay mga bay, kaya nasugdan taning istorya ning diversionary tactic sa administrasyon karon. Ilabi na ni Benvenido Abante mga higala. Nga inay imbestigahon, subay sa panawagan sa Pangulo, imbestigahon ang mga kontraktor sa mga ghost o scandalous flood control project dito sa Luzon nga mao hinungdan sa pagbaha. Ang dakbayan sa Davao naman hinuon nga flood control project ang imbestigahon aning panuhak mga kaigsuonan nga appointed congressman. Nga si Benvenido Abante. Now, nag-mention ta kaganiha. Ani maguni, story lang gamay para masabdan ninyo. Ang dakbayan sa Davao na himong syudad mga igala tungod sa business and trade. Mga barter before nga diha nanukad sa suba. Wala ni siya gihimo mga igala ang syudad as in nga gihimo gyud siya tuyo nga masyudad siya. Na syudad ni siya tungod mga higala sa mga activities mga tao ug settlement sa mga tao. Naidaghang mga taga-ubang lugar, lagyong lugar, maabot diri dayo mga igala dinas baybay bangkiruhan. Hantod nag-progress na mo siyang syudad. Mo bitaw lang dakbay sa Davao, gagmay ang atong karsada diya sa downtown area. Nga naman, kay na-occupy naman siya daan sa mga tao, una siya nahimong syudad mga higala. Mao na pagpasabot, dili na siya failure sa local government. Dili pareha sa General Santos nga una nahimong syudad ang Jensan, gi-ready na daan siya para himuon siyang usaka syudad. Ang dakbayan sa Davao, nahimo siyang syudad tungod mga higala sa mga activity, business intercourse. Kining gitawag na to mga higalag kaning mga pag-migrate, migration sa ubang nga mga taga-ubang lugar dili sa Davao, dinhi sa Mamuyo. Unya, nagpwesto sila, nagnegosyo sila, di naman pwede mo matanggal sila din na silang pwestuhan, nakapatitulo na sila sa yuta. Unang gagmay ang ato ang city streets. Ikumpara nimo sa ubang mga lugar nga gituyo gyud himo sa pagkasyudad. Ang atong dakbayan sa Davao, nanukad ni ang mga activity before, diya sa baybay. Dunggo sila. Below sea level ang dakbayan sa Davao. Di ba? So, saan man naroon nimo? Nga kung mag-abot mga higala ang tubig sa bukid ug ang taob sa dagat, musaka gyud ang tubig mga bay. Dili gyud ma-release dayon. Mapundo siya. So, muna, ang atong local government, sa pagpanguna, sa mga Duterte mga higala, nag-purchase tag mga rubber boats ug uban pa mga higala nga gamit. Tungod kay, dili na to kaya nga tapalan ng tibuok dakbayan sa Davao. Aron lang mahimutang above sea level. Di ba? Mugay nang inguna ko kagani ang saman. Ma'am April Jane Monato de Loraso. Good morning din na, ma'am. Lukaton tanang Mount Apo para itapal na to sa dakbayan sa Davao para di ta magbaha dili para mo taas-tas dagat. Imposible man na nga may tabo. So, mo na gingon ni Digong, what is humanly possible lang ang pwede na to mahimo. Mora na ato ang himuon. Mora po na ato ma-promise sa mga tao. Dili po ta mag-promise mga higalag, heaven and earth sa mga tao nga dili na to kaya himuon pagabot sa panahon kay singlon ta sa mga tao. Di ba?
So, what is humanly possible? Unsa may posible? Ginabaha naman yun ta. Tungod mga igala sa mga massive development, si Babaw, subdivision mga igala ni Bilyar o kisa pa na mga developer din ha, wa na mga kahoy nga mupugong sa tubig, diretso nag-us-us, palailos, dinhi mga igalas downtown area, taob ang dagat, di makalahos ang tubig nga tos dagat. So, gobyerno mga kaigsunan mo, diskarte na lang yun. Kuwantag rubber boots. Para kung naay kinahanglang i-rescue, ma-rescue dato dayon. Di ba? Sir Luis Lazaro, good morning din na. Oh. Ma-rescue dayon na to. Kay naata mga higalay rubber boats. Kahuman, ang atoa may local government nagplano nga wala na'y mga subdivision sa mga low-lying areas. Wa na'y mamuyo din ha. Kay pag mag-abot ang taob o ang tubig baha, gikan si Babaw, lunop ang dakbayan sa Davao. Kisabay tao magkasulbad ana. But, wa mga higala kayo nagreklamo dis Davao nga grabe ka baha, pariha dito mga igala sa kauluhan. Dito sa Luzon area nga grabing baha dito. No? Ay nako. Nya karon, gidivert ng isyo para mamatay ang isyo mga igala. Nga gitutukan karon sa mga tao, labot ani mga ghost projects o mga scandalous flood control projects mga bay. I-divert ni Abante, ang appointed sa Comelec mga higala dinas Kongreso. Iyahang i-divert dinhi sa mga project ni Congressman Pulong Duterte. Ora siya ang mga higalang agenda. Diversionary tactic. Diversionary tactic. Karon, si Abante, sige, Abante anang isyu ha. Ang Malacanang na mismo, nag-open na mga higalas, pultahan para sa mga Duterte nga, mutabang kuno mga bay sa problema sa bahali naman kaya. Pero ikaw, makaya ni mo, mangayo ka kagtabang. Ha? O makaya lang, mangayo makakagtabang, dili na makaya. No. Pa atong istorya ng kinanto ba? Duha mga higala ka mga babae, ilang target foreigner. Unya, kay kanang foreigner, dollar magyo ibayad. No, dollar man gyud ibayad. Hakog man kay itong usa ka babae. Niingon man siya nga, ako na lang ani, suluhon ko ni. Para ang talent niya sa foreigner, siya ra gyud. Di niya tumabahinan to iyang isa ka kaubang babae. Ha? Nga niingon to isa ka babae, makakaya ka kana, dako ra ba kay ng foreigner na? Basig manawag kag 911 nagpa-rescue ka din na. Ha? Akayoy, ha? Basta ang iyang ginaisip, ang talent fee nga ihatag sa foreigner, siya ra gyud di mabahinan tong kwan kay kung duha sila, mabahinan to. Ingon ang foreigner, duha lang mo. Kay para dili kay ka makutasan. Dili gyud, siya ra gyud. Karon kay gilatigo man gyud siya ayos foreigner mga higala dito sulod sa kwarto. Nagpanawag na ron siya og rescue. Niingon na siya, tabang miga, di maagwanta. Tabang. Karon, maulay na itabo kang presidente Bongbong Marcos. Nagpanawag, nagtabang. Asa naman ang imuhang mga sulsultant din na, nga dagko kayog talent fee? Asa naman ang imuhang mga department heads din na, mga secretaries, undersecretaries, mga assistant secretaries, mga technical person, technical people, nganong wa man ka manawag og tabang dito, diri man ka sa mga Duterte. So mao na dakong pangutana karon. Dili man di kaya nimo ang pinakamaayong matabang nimo. Muluwat ka sa tungdanan, muluwat sa katungdanan, ihatag na kang Vice President Inday Sara, kay kaya na sulbaron ni Inday Sara ng problema, na kagamay anang baha lang. Kaya kayo na sulbaron. Kung baha lang ang problema, kaya na ninday Sara. Kaya na. So, wala naman kay ikabuga, nga musulbad anang problema na. Ihatag. Ihatag na sa ato ang vice presidente. Kay kaya na sa ato ang presidente. Actually,
kung boto na unaon, kung padaghanay og boto mga higala. Ha? Parang between Vice President o President, ikaw, isa lang ba? Wala na presidente, unang kuan lang ba? Kanang kinsa ang sunod nga boto, mao'y Vice President, kanang isa lang ba butuhan ba? Actually, hindi Sara ang presidente. Why? 30 million kapin ang iyang boto mga higala. Ang ka-PBBM, gamay ra ikumpara sa iyang boto. Although gi-endorse siya mga higala, pero gamay ra ang iyang boto. Oh? Si Inday Sara, 32 million ata ang iyang boto na nakuha. So, katong boto ato, dili to ingon nga, diya lang siya kuto pagka vice presidente. Ang katong boto ato, ang implikasyon ato, nga kung dili kaya, kay naanay previous nga pronouncement, ang ato ang Tatay Digo nga di na kaya. Weakling na ang personalidad anang Bongbong Marcos. Wala na moral ascendancy kay gigukod na tong una dito sa mga US authorities, nagbitbit na og cocaine, gigukod na dito. Daghan pa mga kaso pag yun, walay moral ascendancy. So ang implikasyon sa will of the people mga higala, 32 milyones. Nga ningon, yes, Inday Sara, our Vice President. Spare tire lang siya kung paminaon. Pero siya mga higala, ang looking savior mga bay sa administrasyong Bongbong because naanay premonition daan si Pangulong Duterte. Anong premonition ang imong gigamit yun? Ha? Paingon man gusto pagkamatay ko ng administrasyon. Premonition. Ha? Premonition. Naana mga higala premonition si Tatay. Oh? Nga kaning administrasyon na wala. Oh, because the president is a weak president. Ang pangalan lang mga higala nga Marcos, ang apelido lang nga Marcos, maora mga higalay iso. So wala. Wala tay mahimo din. Kani ato ning subaybayan ha. Dapat si Abante maulaw. Oh, kung makita niya nga to ang flood control diri nga gihimo ni Congressman Pulong na ay mga esplanades mga higala, naka-dekorasyon, no? Ginaditan sa ako ang mga amigo, mga higalang minyo. Minyo, nag-date o galaka. Oh. Diba? Maulaw siya. Kaysa ka ng ilaha nila mga ghost, na bisag usado kalublak, ingon ang presidente, wag yan tao. Ako ba naaman, pero burarag karton, may galang, gibutang dapit, sapa. Gamayng baha, ano na yun. Diba? So, dirita. Sa isyu mga higala ni General Torre. Kani. I-check sa anyohang orasan. Kay untop na mga higalang alas 8 sa buntag. Basig mga late mo din ha. Ano yung trabaho? Sige rin magpaminaw dali sa isyu masa ha. Sa 90.7 Love Radio. Lili-lili po mo din panagsa. Pasiplat lang ko. Tarawan yung orasan. Kaya basig mga late na mo din ha. Now, unsay isyuan ni mga higala? Kaning isyu di ay nga natanggal si General Torre despite nga ang iyahang karir iyang gisugal. Muhimog ma-illegal unconstitutional mga higala nga trabaho para lang ma-please ang iyahang amo, but despite sa iyahang mga higala gihimo, gitanggal siya kay ang hinungdan mga higala, wala siya muuyon sa gusto ni Junbic Rimulya nga mamalit ang PNP og 80,000 ka mga armas. Ambot ang pilay kantidad anang 80,000 ka armas. Ha? Na baka ideya diya, di sweetheart? Pakitanaw daw ko. Pilay proposed budget, anak. Kay pwede na daw na mga higala, insertion. Insertion. Insertion na po. Insertion ng mga tawanan ni. Wa mo sugot si Torre. Kay ang rason ni Torre, pariya sa rason sa iyahang gisundan na PNP chief nga si Marbel, nga maupod untay tanggalon mga higala ni Rimulya, nga kanang purchase of 80,000 firearms dapat iyahana sa mga sundalo, Armed Forces of the Philippines, because ang PNP is civilian. Wa mo sugot, nagahigahi si Torre, mo nang gipagawas nila ang istorya karon ni Junbic Rimulya, no? Nga si Torre daw nidako ng ulo, nasakit daw hydrocephalus mga higala. Nasakit daw hydrocephalus si Torre. Pero interview ng media, mingon nga okay sila, ana. Pero ang ipagawa sa iyang mga media, si Torre nasakit og hydrocephalus.
nagasarkom na daw, di na daw mga higala maminaw sa DILG nga maoy ahensya diin under ang PNP. Na hydrocephalus ito. Mao nga gitanggal mga kaigsunan. Nakababa mo kung saan ang hydrocephalus? Di ba kanang dako ang ulo mga higala? Oh. Ang sulod tubig. Kani daw kang turi na hydrocephalus, pero dili hydro ang sulod. Di ba? Hydro tubig. Hangin daw ang sulod. Kaya di na mo tuman mga higala. Siya ang gusto nga papaliton og 80,000 nga armas. Kay basig dan deal na ni mga higala ni John Vic Remulla ning 80,000 ka mga armas. Ha? Dan deal na ni. Unya dako kayo mga kaigsunan og kickback ang DILG. Pero di mo sugot si Tory, mapalpak ang iyahang dandil. Oh, di ba? Mao na ato ang suspitsa din. Nganong ingon ana ka man gyud mamwersa sa PNP chief. Pabasig na ana gyud ni dandil na gyud ning armasa ni. Para sa PNP. Kay pwede naman daw ng budget insertion mga higala. Oh? So, gipuli si Nartatis. Kay si Nartatis, muuyon daw mga higala nga palito ning 80,000 nga armas. Para dili kayo sunog, kay si Nartatis PMA graduate na, batch na ni General Bakay, Mateo Bakay. 92 sa PMA. Kaniyang gigamit para mugawas. Nga dili sila magkakunay bans ni Tory sa baruganan may tungod aning armas nga paliton. Kay naglagot naman ni si kay gidimot gud ni Tory ni si Nartatis. So mao ni siya karon ang gigamit ni John Vic Remulla o gihimong PNP chief aron dili maimpluwensyahan ni Tory si Nartatis. Kay away na naman ni Bikir si Nartatis ug si Tory. So siya ron ang gigamit. Pagka-bright yun ng Remulla. Pagka-bright. Ang ko dito may gala sa DOJ, nagpahilom-hilom na. Masig nag-istorya na turon sila ni Ato nga. Bright. Diba? Cypress Garcia. No? Pneumocipalus na John. Ang tawag anak kanang hangin. Diba? Atod pa ni Good Samaritan. Flower horn na si Tory. Kaya nidako ang ulo. Pero mauna mga higala karoy nang gawas nga istorya. No? Nga gitanggal siya kay di siya mosugot gipuli si Nartatis kay away sila na ni Tory para dili na mahunghungan ni Tory si Nartatis nga ayaw tuoan ng John Vic Remulla mamalit mong armas ang PNP 80,000 kabuok. So ang pangutana sa mga Pilipino, pila na pod kaha ang kickback ani ni Remulla mga higala ni armasa. Anong iyahagod ning ipamugos? Anong iyahagod ning ipamugos ning 80,000 ka mga armas mga pulis? Ang mga pulis naa naman ay mga armas. Di ba? Bagong graduate gani, mulon magadayon kay mo palit og gwapong armas. Saan man imong armas? Nga dili man gira nga to ang ginauna din ha. Although part na sa law enforcement kay naay manukol, labi na karon parte ng daghanang adik, di ba? Kita mo atong viral gos video dito sa may Santa Rosa, nagpinusila ang mga pulis o ang mga kriminal mga higala. Nga naman, adik naman. So kung mamalit na tag-armas karon, kung tumanon ta na may galang istorya John Vic Remulla, dati sa nag-mission, nga nanginahanglan nag-armas ang mga pulis karon gyud. Nga nag-armas ang pulis, daghan na kayong kriminal. Yakaman, sige, balita ang Malacanang nga nagbaba ang kriminality. Nga manginahanglan man tag-armas daghan kung nagbaba ang kriminality. Una gingon lagi, nauna nagihapon ta sa to ang sariling tarik ang trabahoan. Nauna ta sa to ang sariling tarik. Sige, balita ang Malacanang, bumaba ang crime rate, tumaas ang crime efficiency solution. Masulba naman din na ito way armas-armas din. Nga mamalit pataan ng 80,000 ka mga armas ihatag nga to sa mga pulis. O sa may purpose. Kay basin lagi og dandil na kuya ang supplier. Di ba? Dandil na. Naanay figure mga igalas komisyon. Di ba? Kuya Jerome Mabalumuda. Check attendant lang si Neil De Leona.
Maayo nga buntag dia San Roque Daliao. Good morning ninyo mga taga Daliao. Kagawa din ni Benito kanunay naminaw sa tuwang programang Issue sa Masa. Pasig mauna mga igala, dandil na. Police civilian in character. Dili priority ang armas. Besides, ang mga police pag-graduate mga igala, mulo na nag-upslay, amslay, kahuman, kagidlay mga igala, kay palit ng armas. No? Upslay, amslay, unsa pa ng ubang lunan nila dia. Nya init kahuman, kagidlay. Kay magminyo pag yun mga higala, dako kay gastos kasal. Kay ang babae mo pagasto yun, kay pulis god ang bahay god. Diba? Luoy kayo. Patrolman ang ranggo. Bagay, sweldo, 30,000, napay mga allowance, dako na po na. Pero imong asawa, bilmuko po kayo, wala na. Wala na imong asawa, bilmuko. Na ay ubang asawa. Mangita og katong mga kirnel, katong mga retirees na, kay dagko nagsweldo. Na, mao na ipang uyabon. Kaya ang asawa, iyang bana nga patrolman, gamay pa magsweldo. Pero naapoy uban, asawa o kirnil, manguyab po mga igalag patrolman. Kay dili sweldo ang giapas, ang ka-high speed po mga higala. Ang lain ng gustos tao. Kahay maglibog ta. Diba? Taon-taon na. Kay ato pa ni mga higalang salsalo ni istoryahan. Humanaman, pipila ka baga, pahinom doon. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Issue sa Masa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Para sa buwan ng Setyembre, ito yung ating mga inaasahang track ng mga posibleng bagyong mamuo or pamasok ng ating PAR. So for September, 2 hanggang 4 na bagyo or tropical cyclones ang ating inaasahan. So makikita natin dito sa image na ito yung mga usual track sa tinatahak ng bagyo for this month base sa ating climatology. Itong unang track ay isang recurving track. So posibleng mamuo yung bagyo na ito sa northeast or dito sa eastern boundary ng ating PAR. Patuloy itong gagalaw generally westward and then magre-recurve northward. So ang tinatawag natin or ang tawag natin para sa mga track ng bagyo na ito ay recurving. So mananatiling malayo yung mga bagyong ito sa ating bansa at patungo yung track dito sa northern boundary ng ating PAR or northeastern boundary ng ating PAR towards sa area ng Japan. So yung mga bagyong ganito yung track, inaasahan natin na maliit yung chance na magkaroon ng direktang epekto sa ating bansa at less likely rin ito na palalakasin o paiiralin yung ating southwest monsoon o yung hanging habagat. Ito naman pangalawang track natin ay isa ring recurving track. So posibleng mamuo sa silangang boundary ng ating PAR. Gagalaw generally northwestward patungo naman sa northwestern boundary ng ating area area of responsibility towards sa bahagi ng Taiwan. So recurving track rin ito, pero as compared sa unang track, yung track na ito mas mataas yung tsansa na magkaroon ito ng epekto sa ating habagat. So more likely ito na palalakasin yung ating southwest monsoon. So yung pangatlo naman nating track ay isang landfalling track. Posibleng yung movement ito generally northwestward pa rin, no? Pero posible itong maglandfall over extreme northern Luzon area towards the area of Hong Kong or mainland China. At sa pang-apat naman nating track, landfalling track rin ito, possible landfall over the southern portion of Luzon patungo sa area naman ng Vietnam. So para sa buwan ng Setyembre, nasan pa rin natin yung pag-iral ng habagat. Kaya kung may bagyo tayo, kahit na mananatiling malayo ito sa ating bansa, especially kung yung track ng bagyo na ito ay kamukha itong pangalawang track, asahan natin yung posibleng paglakas na ating southwest monsoon. So maulang panahon na ating posibleng maranasan sa kanlurang bahagi ng ating bansa sa case na ito. At para naman sa ating latest satellite images, huling namata nitong low pressure area na ating minomonitor kaninang madaling araw sa layong 695 km silangan ng Daet sa may Camarines Norte. So nananatiling maliit yung tsansa ng nasabing low pressure area na maging isang ganap na bagyo within the next 24 hours. Dahil sa pinagsamang epekto ng sama ng panahon na ito at ng southwest monsoon o yung habagat, makakaranas tayo ngayong araw ng makulimlim na panahon at mataas sa tsansa ng pag-ulan sa malaking bahagi ng central and southern Luzon, including Metro Manila, pati na rin dito sa buong Visayas. Samantala, sa rest of Luzon, dito sa northern Luzon, pati na rin sa buong Mindanao
ay inasahan natin ang mas maaliwalas na panahon, bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may tsansa pa rin ng mga localized thunderstorms. At ito naman yung ating heavy rainfall outlook sa mga susunod na araw. So ito yung ating weather advisory na in-issue kaninang alas 5 ng umaga. Dahil sa epekto ng low pressure area, saan pa rin natin yung 50 to 100 mm na pag-ulan na posibleng maranasan dito sa silangang bahagi ng Southern Luzon. So sa mga lalawigan ng Quezon at Camarines Provinces, asahan natin yung mga pag-ulan na dulot ng low pressure area. Dahil naman sa habagat, itong kanlurang bahagi ng Mimaropa at Western Visayas, makakaranas rin ng significant rainfall. So dito sa area ng Palawan, Occidental Mindoro at Antique, asahan natin yung 50 to 100 mm na pag-ulan. Pagsapit naman bukas, mababawasan na yung mga malalakas sa pag-ulan na dulot ng low pressure area dito sa eastern section ng Southern Luzon. Mababawasan na rin yung mga pag-ulan na dulot ng habagat sa areas ng Mimaropa at Western Visayas. So starting tomorrow, itong lalawigan na lamang na Occidental Mindoro ang posibleng makaranas ng 50 to 100 mm na mga pag-ulan. Kaya sa mga nabagit na lugar, today until tomorrow, patuloy po tayong maging handa sa mga banta ng localized floodings, especially sa mga urbanized areas o yung mga low-lying areas at yung mga lugar na malapit sa mga ilog o dalampasigan. Posible rin yung mga landslide o yung mga pagguho ng lupa sa mga bulubunduking lugar at yung mga highly susceptible areas. At ito yung ating magiging lagay ng ating panahon ngayong araw for Luzon. So dito sa area ng Metro Manila, at malaking bahagi pa ng Luzon makakaranas sa makulimlim na panahon. So isa-isahin po natin, dahil sa epekto ng low pressure area, makakaranas tayo ng makulimlim na panahon at mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat dito sa area ng Bicol Region, sa lalawigan ng Quezon, sa mga lalawigan rin ng Bulacan at sa May Rizal. Samantala sa nalalabing bahagi ng Central Luzon, including Metro Manila, nalalabing bahagi ng Calabarzon at buong Mimaropa, makakaranas rin tayo ng makulimlim na panahon. Dulot naman yan ng southwest monsoon o yung hanging habagat. So makikita natin, no, silangang bahagi ng Luzon, makakaranas ng mga pag-ulan dulot ng low pressure area. Samantala itong western sections ng Luzon makakaranas naman ng mga pag-ulan na dulot ng habagat. Kaya patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga flooding or landslides over these areas, lalong-lalo na kung continuous yung mga pag-ulan na ating mararanasan. Sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, so for northern Luzon and the rest of central Luzon, or for most of northern Luzon, so Ilocos Region, Cordillera at Cagayan Valley ay fair weather ang ating inaasahan ngayong araw, bagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin at may tsansa pa rin ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Sa areas ng Palawan, Visayas, pati na rin sa Mindanao, magpapatuloy nga yung mga pag-ulan na dulot ng habagat dito sa buong Palawan at buong Visayas. Samantala, sa nalalabing bahagi ng mga areas na ito, so sa buong Mindanao, ay generally fair rin ang ating inaasahang panahon. So, maaliwala, simula umaga to tanghali, pero maghanda pa rin tayo sa mga pag-ulan na dulot ng thunderstorm, especially sa hapon hanggang sa gabi. So, mapapansin po natin, no, mababawasan yung mga pag-ulan na dulot ng habagat dito sa northern portion ng Mindanao. So, umiiral pa rin yung habagat over these areas, dito sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao at Caraga, pero as compared to kahapon, mababawasan na yung mga sustained na mga pag-ulan. Pero maghanda pa rin tayo sa mga banta ng flooding or landslides. At sa kalagayan naman nating karagatan, walang gale warning na nakataas at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa ating 4-day weather outlook, so ito yung mga inaasahan nating panahon sa mga susunod na araw. So muli itong low pressure area na ating minomonitor, malit yung tsansang maging bagyo within the next 24 hours. Yung paggalaw nito ay generally northwestward or pahilagang kanluran patungo dito sa karagatan sa silangang bahagi ng Central Luzon. So hanggang bukas, magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng habagat at ng low pressure area na ito dito sa Central Luzon, including Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa at sa buong Visayas. Pagsapit naman ng Miyerkules, mababawasan na yung mga pag-ulan over Central and Eastern Visayas. Magsisimula na yung mga pag-ulan over Northern Luzon. So, for Wednesday or sa araw ng Miyerkules, asahan natin yung maulang panahon over Ilocos Region, Cordillera, Central Luzon, including Metro Manila, sa area ng Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Negros Island Region. Pagsapit naman ng Huwebes hanggang sa Biyernes, mababawasan na yung mga pag-ulan over Visayas and most of Southern Luzon,
Pero magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng habagat dito sa may Ilocos Region, sa may area ng Cordillera, Central Luzon, at dito sa kanlurang bahagi ng Mimaropa, dito sa area ng Palawan. Kaya sa mga sunod na araw, patuloy po tayo mag-monitor ng mga localized advisories na ini-issue ng ating mga Pag-asa Regional Centers dahil posible pa rin yung mga tsansa ng localized thunderstorms. So ito yung mga malalakas sa pag-ulan sa bandang hapon hanggang sa gabi. So kahit panandalian lamang yung mga pag-ulan na ito, kung may kalakasan, posible pa rin ito magdulot ng mga pagbaha o pagguho ng lupa. Haring araw sa Kamunilaan ay sisikat mamayang 5:44 ng umaga, lulubog naman mamaya sa ganap na 6:08 ng hapon. At para sa karagdagang impormasyon tungkol sa ulat panahon, lalong-lalo na sa ating mga localized warnings na iniisyu nga ng ating Pag-asa Regional Centers tulad ng mga thunderstorm advisories, rainfall... Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik tayo kala din sa ito panagkuyog sa programang Issue sa Masa. Samtang, doon na 19 minutos suman ang alas 8 sa buntag. By the way, good morning din na sa ato ang mga listeners sa Davao del Norte, no? Kang Kuya Mel. Good morning din na, Kuya. O kay Kuya Ryan Almano o Ate Pawi. Naminaw kanunay. Si Makoy Kalibayan o ang iyahang asawa. Asa man mo ron napita, Mak? Oh? Wa man ka mangagda si muhang kasal din na, Mak? Si Makoy Kalibayan. O iyahang asawa, good morning. Si Gilbert Jess, good morning. Greet na kong apil mga taga BCP, Northeast Davao. Salamat. Oh, may buntag ninyo din na. Si Ma'am Christine Ampolokyo, good morning. Ingon pa siya nga kana si Rimulya tanawang dagway ana gabitay na lang ay bag gaba na naapay abanti gataas lang ang suwang. Pastor nga yawa. Grabe naman. Kuya ning mga komentos ato ang mga kuan nato listeners mga kaigsunan. 20 minutos suman ang alas 8 sa buntag. Karon taon ato ang may galang hisgutan no lokal Di na to ni kuan pa salsalon sa kayo kay naapay mga development ani atong paabot-aboton mga galang may tungod aning issue kang turi no ato lang ni monitoron unsay may tabo aning 80,000 nga armas nga giplano may galang ni Rimulya di naman ni pwede ni tago-tagoon nila no so pag ipadayon ni Rimulya alam na dis so mauna ang ato ang bantay-bantayan karon. Dirita magpa-local ta mga higala. Gamay. Pero actually dili ni siya local Kaya daghang mga tao sa ubang mga dapit nga moan hidris dakbayan sa Davao o pwede mo nga maapektuhan ani. Kaya di mga higalang kang Jupit Baluran nga kuan sa 2nd district no nga proposed ordinance nga ipaubos na ang mga private vehicle sa gitawag nato og number coding. Number coding na. Ang 1 to 2, Lunes, 3, 4, Martes, 5, 6, Merkules, 7, 8, Huwebes, 9, 0, Biyernes. Pagka Sabado, Domingo, labo-labo. Mauna mga higala, ang ordinansa ni Jupit Baluran. Matay. Bura man mga higala og negatibo ang mga dabawin nyo aning trabaho ani. Basig maon ni makadaot mga higalas political career ni Jupit Baluran. Tiguwang na baya in taon si Kundi. No? Maig na pa lang kanunay si Kundi sa iyahang kiliran. Okay, makatabang-tabang sa iyaha og pasabot. Wa ba kagigamit si Jupit Baluran pud aning uban din alanganin mo duso ani pero gusto nga mo duso pero alanganin sa mamahimong reaksyon sa mga tao. Labi na mga dabawenyo, mga di opisina, na mga estudyante, di na mahatod kay dili mga higala allow ubos sa coding once mahimo na ning ordinansa. Di ba? Mga taxi driver. Hayahay na mo din no? Kay kung i-coding na ni, di naman ang night service dili naman everyday mahatod. So manakay na nagtaxi.
Pero dili siya mga higala gihapon praktikal. Dili siya mga higala praktikal, wala siya sa timing. Taimiming kung baga. Basig din hinagyod mga mote hinuon ni si Jupit Baluran. Ha? Kaya itong una ba yan? Lagani, wakadaog karon. Kaluyan may higala na kadaog. Unya, masunog na hinuon ang iyang political career. Tungod ani mga higalang ordinansa nga iyahang giduso-duso karon nga number coding para sa baga pribado nga mga sakyanan, no? Hinumdumi ang dakbayan sa Davao, although daghan na din mga Dabawinyo nga na ay mga sakyanan, kaya available naman ning mga sikanhan, mga surplus. Maningkamot man gyud ang mga Dabawinyo tungod kay para makasave mga higala og money, no? Di ba? Dinisarte, Ricky Edge, good morning ninyo din ha, naminaw og nagtan-aw sa tong programa. Para makasave og time and money mga higala mo na makuha na lang sila og sakyanan. So ang ilang sakyanan makuha, usa na po yun kabuok. So ang plate number ana, ang ending ana mo sundon kung 6 na siya. Unsa man ang adlaw, Miyerkules ang 6. Ha? O Miyerkules sa kabiyahe, kung 1 ang ending sa iyang plate number, Lunes na siya makabiyahe. Di na siya makatrabaho, makatod sa iyang estudyante sa laing adlaw mga higala. Kautaw-taon, ato ning balikan yun na pa. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Basic! Love Radio! Alright, balik na may gala. Dito sa ito malagkuyog sa 90.7 Love Radio. 24 minutos na human ang alas 8 sa buntag. Si Vic Vic o si Paul din na sa Bulkachoy. Good morning. Ang iyang mga gwapa din ha, kaayo. Dapat imo nang palipstikon, pamik-upon na nimo para ganahan ng mga PUG driver mag-serve din ng Bulkachoy. May buntag si Lalay, no? Sa Lalay Beauty Salon na sa Puan. Si Tating Uruyan o mga membros pamilya, good morning. Bing Tan, may buntag. Si Mamo Barcelona, may buntag po. Kanunay yun na nagsubay din sa programang Issue sa Masa. Lanog-lanog ng ilang mga radyo din. 25 minutos, suman ang alas 8 sa buntag now. Naisgutan mga higala na to. Kini may tungod aning kang Jupit Baluran nga proposed ordinance nga kuana kining number coding na ang mga sakyanan. Daghang mga Dabawinyo ang nialsa mga higala ang kilay, no? Tungod kay dili siya praktikal og well matabangan ang traffic pero dili niya matabangan ang mga tao. Di ba? Kay naman ni correlation mga higala. Ang kining gitawag na to traffic ug mga tao. Siyempre imong timbangon asa man karon, nigaan ang traffic na problema ang mga tao. O nigamay ang problema sa mga tao, nidako ang problema sa traffic. So imo nang balansihon pag-ayo. Karon ang anak ni Kundi Baluran nga bulanon nga si Jupit Baluran sa ikaduhang higayong nidaga ni Daog. Nagpanday ron mga higalang ordinansa ambot kinsay gasugo ani niya mga higala. Nagpanday karog ordinansa nga himuon na og number coding ang pagbiyahe sa mga private nga sakyanan. Now, na-mention na to kaganiha nga naani dako nga problema, naani dako nga implikasyon sa mga tao, labi na mga estudyante nga ginahatod, mga ginikanan nga maghatod, o sa mga nagtrabaho. Kaya siyempre, ang mga Dabawinyo, mga higala, dili man ni si Sara Diskaya, nga naay 40 kabuk sakyanan, lain-lain ang ending sa plate number. Di ba? Although daga mga Dabawinyo na sakyanan, pero tag-usa, duha. Subot pa sabot, dili nila magamit mga higala throughout the week ang ilang sakyanan, except Sunday, Saturday, and plus one day mga higala para sa ilang usaka sakyanan. Ang plate number mga kaigsunan different sa kining uban nila nga mga sakyanan. Now, ang ato ang bot pasabot din nga kung ikaw na kay usa ka buok sakyanan, ang mga way sakyanan dili man maapektuhan ani. Pero daghan sa mga Dabawinyo na ay sakyanan. Naa kay sakyanan usa ka buok ginagamit nimo hatod sundo sa imong mga anak. Eskwela. Hatod sundo.
Kaya di ka gustuhan ng mga carpool, kay narabay mga driver sa carpool nga manyakis, okay lang na og ang inyong ang driver sa carpool, pareha ni Kuan? Ha? Ni Stephen Rodriguez. Oh, nga dili manyakis. Sa asawa na daw siya manyakis. E basil niya, inyong anak na dalagita, luguson pa na. So ginahatod yun mo. I mean, security-wise, mas nindot ba yun ang pamilya, mga higala ang maghatod. O, hatod. Karon, isara mo sakyanan, sa tuwa pakausan na lang nimo siya mahatod. Kung mahitabo na ning balaod nun, ni Jupit Baluran. Mao nang palagay sila ning Jupit Baluran karon. Sunog yun, masunog yun si Jupit Baluran aning. Dili ni mga higala ma-advise ni Kundi dia nga. Iatras na lang yan, Jupit, iatras na lang na. Kaya masunog ka na. Wala ba ka makadaog at tumilabay ang eleksyon? Nga nidagan ka. Karon na ba ka nakadaog? Nya karon, masunog ka ng imuhang number coding ordinansya, patay ka gina Jupit. Oh. Di ba? Karon, di opisina. Imbis na makadala ka og sakyanan, mo sakyanan, magamit mo service throughout the week, sige kang trabaho, kausan na lang ka pwede mo gamit sa mong sakyanan. So, dili man siya tawag nato mga higala o legal deprivation sa imuhang part. But it becomes a financial and actual deprivation, actual financial deprivation mga higala sa imuhang personal right to use your property, to use your car. Di naman mo siya pwede gamiton mga bay. Sa upat ka adlaw. Pwede na lang mo siya gamiton. Kausan na lang sa kasimana plus Sabado Domingo. So sa 7 kasimana, katulo lang nimo pwede gamiton ang imong sakyanan. Upat ka adlaw, dili ka pwede mo gamit sa imong sakyanan. You are being deprived. Nipaligay ang sakyanan kay para magamit-gamit na to anytime. Pwede ta makalakaw anytime of the day and night. Pwede na to gamiton. Karon, dili na ka makagamit. Limitado na ka. In control na ang imuhang mga lakaw. Tungod sa ordinansa ni Jupit Baluran. Naku po. Pag-abot sa eleksyon ni asa ka ni puniton si Kundi. Anak ni Kundi. So kamo din ang mga konsyal nga mag-sponsor ana, mag-co-sponsor ana. Moboto ana. Mailhan mo sa mga Dabawinyo nga nagbutar mo anang kanang ordinansa ni Jupit Baluran ako. Mamiligro mo ana basig pag-abot sa panahon. Ang ato ang kuya nga nidagan ni tagamintal mga higala nga si Abay Bargamento. Basig mapulihan ni si Jupit ni Abay Bargamento binbaka ni Bibot Lario. Just the district. Di ba? Nga naman. Wa ganahi ang mga Dabawinyo anang number coding. Dapat ang unahon sa mga konsihal maghimo og mga pagtuon in coordination, problema man ang traffic, in coordination sa mga stakeholders. Kani mga igalang LTFRB, LTO, TMC, Highway Patrol Group, aron maghimo og mga maayo nga plano para ma-regulate ang traffic. Dili ni mga igalang kuding-kuding. Kaya ma-regulate ang traffic, pero mas bugat mga higala ang issue nga na-deprive ning mga tao sa paggamit sa ilahang mga sakyanan. Ilaliman ka na. Bisag duha pa kabok ang imong sakyanan, obliged ka nga 3 ka adlaw mag-commute. Di ba? Obliged ka. Kaya 5 ang working days nimo 5 Duhay mo sakyanan, so meaning, nalang kay 2 days na pwede magamit sa imuhang sakyanan. Puwera lang sa Sabado Domingo. Mao na ikaupat. So, gusto may pagtanaw ni Kundi Baluran din Kundi Baluran. Jupit Baluran, anak ni Kundi Baluran nga bulanon mga higala sa mga taga-dakbayan sa Davao. Kaliwat ni Sara Diskaya nga 40 kabuk sakyanan. Nausa naman hinuon ni. Nagkahinay naman ang kurbada hinuon ni Konsyal Jupit. Aka ni ako, inamigo nga advice. Amigo ko man iskundi. Amigo ko ni iskundi. Kay bulanon po ni. Amigo ko ni. Ani na lang. Konsyal, ayaw lang sana karon. Nindot man na ang intensyon. Pero ang side effect, mas dako. Kau ba na nas pasyente? Na kung operahan mga higala, mas mulala. Ayaw na lang pa-operahe.
bahala na din hag magbutoy na din. Ayaw na lang ko operahin. Kaya mulala. Diba? Mas mulala kung operahan. So ayaw na lang nag-ipadayon una. Ikaduha. Gawas ani mga higalang epekto nga ma-deprive ang daghan nga mga dabawenyo nga adunay sakyanan including ang ato ang mga bisita mga higala. Di makasulod din kay ang kuan. Halimbawa, ang plate number ending niya is 0. O niya, ang mga higalang meetings, transactions din Lunes na siya din dapat. Kasi mag-commute, ibili na niya mga higala dito sa silingang dapit ng iyang sakyanan kaya di pwede mo sulod. Di magamit. Di ba? Apektado mo. Kamo mga silingan na mo rin. Matuman yung plano ni Jupit Baluran, konsyal sa 2nd District. Di na mo kasulod basta-basta sa Davao. Magamit og sakyanan. No? Ikaduha, ang atong dakbayan sa Davao naa pa sa proseso sa pag-transform ngadto sa gitawag nato transport modernization. Naapata din ang dapita. Wala pa fully implement mga higala. In fact, nagpasalamat ta kay nainabot mga higalang pila to napulo ka mga lowered nga mga boss para makasagop aning mga pasayrong daghan kay labi na during peak hours, buntag o gahapon hangtod gabi mga higala. Luoy in town kay mga pasayro kay wa na may mga PUJ kayo kay gipangkansila naman mga higala, wa na gipang-renew ang ilang mga franchise. So nigamay na lang ron ang PUJ, daghan ang pasayro, so daghan ang mga tanggong. Ang atong boss karon gamay ra po, di po siya mga higala pag yun bastante. Tungod kay wa palagi ni mahitsas ning ato ang transport modernization. Karon nagpasurang-surang si Jupit Baluran mga higala aning gitawag natog number coding na patay kang bata ka mo samot og kalapiti kay siyempre katong dili na mga higala makadrive sa ilang personal nga vehicle tungod kay dili siya allowed under sa ato ang number coding ordinance pag-commute to. So madugang siya aning mga naglinya mga higala during peak hours nga mosakay og mga public utility vehicle. Di ba madugang na sila? So kung daghan karon ang mga di makasakay dayon, mga late sa ilang klase, sa ilang trabaho, sa ilang mga transaksyon, tungod kay kulang ang ato ang public utility vehicle nga ilang kasakyan, mosamot ang problema mga higala sa dakbayan sa Davao ni ining panahuna. Ha? Siguro kung siya Jupit, pwede nang imuhang propose ordinance nimo kanang number coding kung ang dakbayan sa Davao very accessible na ang gitawag na to og transport modernization. Anytime pwede ta kasakay kay naa nindot, convenient ang kining mga public utility. Pero karon maluoy ka in town. Daghan pa kaayong mga Dabawenyo, mga taga 3rd District, taga Turil, 1st District, sa Maypuan, dito mga higala sa Northbound, Kalinan. Daghan pa kaayong mga higala. During peak hours, malabyan na to, why kasakyan? Karon naon ta sa kasakyan kay naa sila service na malit sila may galag transformer din na sa Bill surplus sa Katalunan Pequeño. Di man po nila magamit throughout the week. Kausa raman sa usa ka semana. Mura mag-uyab mga higala, kausa sa usa ka semana magkita. Atay kang bata. Di ba? So, unsa implikasyon ana? It boils down to economic problem. Economic problem. Naman magsakyanan ta para makasave og time. Daghang pagag asikasuhon, balay, uli. Karon di na ka makauli og sayo kay mag-commute ka. Mga ira kakatabang para mo asikaso sa imong balay. Wa ka mo asikaso sa imong mga anak. So may tabo karon din na. Ang pangutana, ikaduha, natabangan ba nimo ang mga Dabawinyo ana? Wala. Natabangan nimo ang mga Dabawinyo og duot. Ay, dili siya maayo. Di ba? Kuna, kung siya Jupit Baluran, habang may panahon pa, mag-isip-isip ka na, ana. Oh? Kinsa may nagtudlo ni mo, ana. Isip-isip ka na. Kay basin yan ang makasira sa lagay mo. Ay, kalagay. Sa kalagayan mo, lagay. Sa Tagalog na. Ilaliman ka na kay service, di na mo magamit mga higala. Mo trabaho ka. Gamit kag service, sinaw kay akong service. Kay akong sekretary, ikarga na ko unya. Ay, ang
sekretary man po dahil ikarga mga igalas panuha. Ang sekretary ikarga. Oh. Imbis ang sekretary makarga ni mo kalima sa usa ka semana kay kada uli imuhang pasakyon. Pasakyon nimo. Ang imo sekretary nga gwapa kayo, wow legs kayo. Kausa na lang. Oh. Malipay si Mrs. Anang. Malipay si Mrs. Anang hitabuan na. Pero I mean, ako istorya ra gud ni nga kuan kinanto pero tinuod pud baya ning nahitabo. Di ba? Oh, tinuod nahitabo kay kanang mga boss niya, mga manager mo hire og sekretary, gwapa gyud. Gwapa gyud, siguraduhon gyud nang gwapa kinay uli. Day, asa man ka mo pauli day? Sa kay diri. Yato ta ka. Garay, madugay, masuki na. Dinha na. Mga sumpay ang dapat dili masumpay. Mga bugto ang dapat dili mabugto. Diba, Sir Jaime Balneg, Dinas Jinsan, good morning. Oy, si Arian Galas, nagtanaw po. So, dinha na. Mga bugto ang dili mabugto ug mga sumpay ang dili masumpay. Ang dili dapat sumpayon nga pagbati kay bawal. Delictus amor. Usa na delictus amor. Delictus amor. O sa German pa na, verboten. Verboten. Sa Tagalog pa, bawal na pag-ibig. O sa English pa, illicit love affair. Diha na. Di na gyud mga higala mahatod sundo. Tibuok si mana. Kausa na lang gyud. Ay nako. Tataon. Balik na. Humanama pipila ka baga pahinom. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Ganito ang mangyayari sa'yo kung hindi ka naka-helmet. Ganyan din mababasag ang ulo mo. Nitong Marso, may naitalang 5,010 na kaso ng road traffic injuries. Karamihan dito ay motorsiklo na may 3,649 na insidente o 72.8% ng kabuuang bilang. Sa 3,649 na motorcycle riders, 277 lamang o 7.6% ang nakasuot ng helmet sa oras ng insidente. 3,372 o 92.4% naman ang walang suot na helmet. Alam nyo ba, ang tamang pagsusuot ng DTI-approved helmet ay nakababawas ng 6 na beses ng posibilidad na pagkamatay at 74% ang bawas sa tsansa na magtamo ng brain injury. Kaya ugaliing magsuot ng helmet. Paano nga ba ang tamang pagsuot ng helmet? Una, dapat siguraduhin na DTI prescribe ang helmet. Hanapin ang Philippine Standard or PS Mark o ang Import Commodity Clearance or ICC sticker. Pangalawa, tingnan ang sukat at placement ng iyong helmet. Dapat sakto sa noo, hindi masyadong mataas, hindi masikip at hindi rin maluwag. Pangatlo, i-buckle ng maayos ang chin strap. Dapat ito ay sakto pero komportable. Basta driver, road safety lover. Dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Alright, balik ta may gala dili sa do panagkuyog sa programa nga Issue sa Masa samtang 41 minutos na nakalabay human ang alas 8 sa buntag. Kaya kong istorya tinuod ni. Imong asawa nagtrabaho, dapat imuhang sundoon siya, no? Kada uli niya. Labi na 10 oras na muli. Di na nimo siya masundo kay usara magkabuk niyang sakyanan, di magkakaliwat ni Sara Diskaya nga daghang kay sakyanan. Di ba? Kay mayo unta o kanang magabi pwede na, no? Kanang dili during peak hours dili implement ng number coding. Pero tibuok adlaw Lunes, Martes, Miyerkules, Biyernes. Lain mga higala, paingon nga to sa Biyernes. So dili na siya pwede nga, mayon ka nga, di man peak hours karon pwede na ni. So imbes nga masundo nimo kalima ang imuhang asawa sa usa ka semana, kay mo na ang working days niya. Kausa na lang nimo siya masundo. Di ba? Na, delikado og lain ang musunduan ng imong asawa, patay kang bata ka. Ha? Lain ang musundo sa imong asawa kay di naman ka makasundo kay ang imong sakyanan
Ang plate number, usa kaadlaw raman yun. Kung ang plate number, ang ending is 1, Lunes na nimo masundo ang imong asawa. Di na ka makasundo Martes, Merkulis, Huwebes, Santo, Biyernes. Oh, paita, basig lahi na ang musundo, ana. Nah, niya, mag-hits-hits na mga igala, anang uban nila nga mga kauban. Dinha na. Oh, dinha na matugkag busit-busit mga igala ang pamilya. So, kaning giplano nga ordinansa ni Jupit Baluran, delikado ni. Oh, pwede ni nato sabton mga higala nga anti-family. Di ba? Kaya ang pamilya mga higala, gusto mo gina magkuyog-kuyog kanunay. Pero imuhang i-prohibit. Imuhang wag tangon ang kahigayunan nga mahatod sundo, magkakuyog sila tungod mga higala aning kuding-kuding nga ordinansa ni Jupit Baluran, it becomes an anti-family. Di ba? Ma'am Rosalyn Lagundi, good morning din na. Bitaw. Kaya imbis nga iyang Jet Gaban, good morning din na. Jet Gaban, Sinilo Palyer. Burag bawal naman ron. Manerbisyo kung dili ka kurakot yun. Burag ingon anak yun. Qualification na ron. No? Qualification na. So, dapat kabalo ka. Para makatayam-tayam ka din nag-unsa ng daw-daw din sa kining nga gobyerno. Pero atong balikan. Kaning ordinansa nga giplano ni Jupit Baluran, ako dili jud ko believe ani. Siguro pagabot sa panahon. Pero sa pagkakaroon mga higala, it sounds impractical para sa mga Dabawenyo. Imo lang dungagan ang problema nga daghan kayong pasayro during peak hours ang di makasakay mga late silang trabaho o sa ilahang eskwela. No? Kaya siyempre, sa ako nang ipasabot, kung di na sila matod, mahimo silang pasayro sa mga public utility. Ang pasayro sa public utility karon perting daghan na mga higala mabuntag ug kanang hapon hangtod gabi kanang panahon sa tinguli. Mag-abot ang mga estudyante o mga di opisina mga higala. So imong gidungagan kay di na niyo pabihayon ang ilahang mga sakyanan. So where is now the practical point of view in solving the present and current problem mga bay aning mga pasayro? Wala. So dili siya panahon. Basig din ni mapurnada gini si Jupit. No? Muna daghan ng utana karon. Naaba sa saktong panghuna-huna si Konsehal Jupit Baluran sa dihang iyahan ning giduso ning ordinansahan eh. Naaba siya sa saktong panghuna-huna. Maunay dako kayong pangutana karon. Ako, amigo ko manis Kundi, pero siguro Konsehal Kundi, advise imong anak. I-atras na lang sana. Kay dili pagyud na siya haom sa panahon. No? Tanang butang na agyud na timing. No? Right thing at the right time. Di ba? Right thing at the right time. Mo gyud dapat. Right thing but not in a right time. It becomes a wrong thing. So, Konsehal Jupit, o kisa pa nang gusto niya mag-co-sponsor ani, isip na mo. Kung mag-co-sponsor bagyod mo. Mars Mara, good morning din na. Okay ra, unta ng number code o applicable tanan. Basin ang mga counselor kay exempted pod ana aw dili na maayo nga tilimadon. Wa punta kabalo kung exempted ba ang mga government official. So, kung dili exempted ng mga government employees and officials mga higala, apel nga ma-jeopardize ang serbisyo sa mga tao. Kay magka-late na sila mga higala. Kay wa na sila makagamit sa ilahang mga service vehicle. Unless kadtong mga kaliwat ni Sara Diskaya nga daghan kayo mga higalang service. Di ba? So, it is a very impractical mga kaigsuunan. Wala sa timing. Wala sa timing ang panghuna-huna ni Jupit Baluran karong panahon na aning iyahang number coding ordinance para sa mga private vehicle, I should say. Wala pa yun. Sige lang. Ato ni mga higalang subaybayan. No? Ato ani mga higalang kanunay ipasabot ngadto sa mga tao nganong dili ni siya. Ako, daghan man kog amigo din nga mga buy and seller. Pwede man ko makahiram sila mga sakyanan. Ug maa kanina po nga
sakyan ang gamiton kay mo ni ang allowed, pwede man. Pero pila raman mi kabuok nga naay makailang nga mga buy and seller nga pwede makahiram sa sakyanan. Masahay na tayo kaila, di pagkita pa hirman kay basig magasgas. Di ba? So, akong bot ipasabot. Business once affected, economic also affected. Employment affected. I mean, ang ilahang employment because of the transportation, affected po ang ilahang family. So, wala ko'y nakitaan mga igala pag yun sa pagkakaroon nga medyo adbantahin yung plano ni Jupit Baluran. Ha? Ryan Bintulan, good morning din ha. Dapat establish na sa public transport o sigurado dapat baliktaron niya ang kuding. Kung 1 to 2 mandi, dili pwede mo biyahe. O naalang time 7 a.m. to 7 p.m. unta. Okay. Taon-taon na, ato ani mga igala nga balikan. Isyu sa masa, uban ni June Bersamin. June Bersamin. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Isyu sa masa. Kailangan pa mag-memorize yan? Basics! Love Radio. Balik ta mga bay. Dili sa tapanagkuyog sa programa nga Isyu sa masa. Doon na na'y 42 minutos sa Nikalabay human ng alas 8 sa buntag. Amo padayong naminaw din sa 90.7 Love Radio. Ay kalimot abay September, agaray, magsugod na ang ato ang huli kaday, huli kadong para na kay brum brum. Agaray. Only 10% sa entire Davao City ang congested. On selected hours, no room for coding. Mato ni Stephen Rodriguez. Mo ni ang iyahang observation. Alright. Sige lang. No? Sa ako nang na-mention mga igala, ato aning obserbahan. Kaya basta ako, wala ko'y believe aning ordinansa nga gipanday karon ni Jupit Baluran. Daghang mga tao mapiktuhan ani. Daghang panginabuyan mapiktuhan ani. Daghang mga kabataan mapiktuhan ani. Mas daghan ang disadvantahe kaysa advantahe. Basig ang hilig ani ni Jupit Baluran perdigana. Perdigana ang iyang hilig. Sige lang. Basig matambagan siya sa iyang amahan nga si Kundi. Kay may pamanig panghuna-huna si Kundi karong panahon na. Although, di na maayo mo lakaw kay naigo sa arthritis akong amigo in town. Arthritis na daw siya. Ayaw, lagi si kaon na imong dinurado din nagikan sa Marilog. Kay basig mo na hinungdan sa imuha din ng arthritis kung siya kundi. Yan ba kung itagaan na itong iyang dinurado gikan sa Marilog? Perting humuta ba? Basig mautoy nagka-arthritis. Ito, may muntag din na ni Conchal Kunde. Ganito mga igala. Amigo taman pero issue lang. Kaya bang tabangan na to sa pagpasabot kung unsay acceptable sa publiko, unsay dili. Walang personalan ni ato adin. Alright, sir. Doon na naman gali, 50 euro minutos sa Nikalabay, humanang alas 8 sa buntag. Arita sa istorya may galakan ni makaingon mo ani nga wow. Si Conchal Ralph Abella, there's Davao City. Kamo mga negosyante bisan outside Davao City, pwede mo ani mo tutok aning issue ani. Kay nindot kayo ning plano ni Conchal Ralph Abella. Diya may gala sa 2nd district nga tuang dakbayan sa Davao. Good morning din na, no? Conchal Ralph Abella. Atong mga 4 months ago, nag-text siya sa kuha nga nagapaminaw daw siya. Si Kapitan, classmate na ako ni sa law school, si kaning diri sa Lasang ba ning iyahan ni? Tunidagag Conchal na ba, 2nd district, kalimot ko sa pangalan. Classmate po na ako, nagapaminaw po daw siya diri sa tuang programa. Salamat kayo, no? Kalimot ako sa pangalan. Sige lang, ako lang nang hinumduman ugma. Tanahon ko na spoonbook. Alright. Unsa diay ning giplano karon ni Concha? Human naman siya to mga senior citizen, mga benepisyo sa senior citizen mga igala. No? Katong chief of staff dati ni Conchal Dani Dayang Hirang. Nga kapitan na karon dito sa Lasa, dugay naman siyang kapitan. Villapuerte Alfer, good morning. Timbaya, dinapitas may Lumundaw, Marilog.
samtang nag-inom og native nga coffee. Lami na, no? Native nga kape. Dili synthetic. Pero makainom ka ning ako ang kape nga Handos Power Coffee, imuha yun ng ilabay na imong kape din. Ilabay na nimo. Hasta imuhang misis ani ganahan yun. Ganahan yun sa soothing effect. Grabe. Effect pa yun, ha? Bitaw. Dito mga igala aning istorya may tungod sa kuan. Ordinansa nga pandayon ni Konsehal Ralph Abilia nga nagtumong mga higala nga himuon nag 3 years ang business permit kay tag 1 year man na to unburden the business sector mga higala nga nagbagulbol karon dinha sa City Hall tungod anang gipang-appoint ni Mayor Basti mga higalas Business Bureau apil na ng building officials nato dinha nga perting dugaya makapalugwa sa papeles. Worst, tungod kay naay ng gawas nga istorya nga grabing pangwarta daw ron din sa City Hall. Grabe. Ingon si Konsehal Ralph Abilia para masulbad ni. Di man totally masulbad, but malimit kaning mga isyuhan ni nga makadaot sa administrasyon ni Mayor Basti. Himon talag 3 years ang business permit nindot. Makapangurakot man sila. Pero sa tulo ka tuig, kausa na lang. Inay katulo sila makapangurako. Diba? Tama. Maminus-minusan yun mga kaigsunan. Kana, building officials, ma-approve ka ng kuan, kinanglano nimo sa imuhang business permit, dugay ka i-release, kay ipausap pa ang imuhang building, dagag pangitaon nga dipikto, unya kahuman, kinahanglan yun, nga makig-appointment ka dito sa head mga higala, kay mag-istorya gid mo, nga kamo-kamo lang. Agaray. Dinha na nagdado mga higala ang mga negosyante. Mao na. So karon ang kang Konsehal Ralph Abilia himuog 3 years para kung makapangungkuman mo sa mga negosyante sa tulo ka tuig, kausa na lang. Inay katulo sa usa ka tuig mo makapangungko. Di tayo total ang mga negosyante. Kaya mo manigreklamo sa mga negosyante karon mo bitaw na nagpalabas ng Tatay Digong. Tatay Digong, dagani ragon, hinlui ragon sa ning City Hall ragon. Kay gibinuangan lang si Mayor Basti aning iyang gipangbutang din na sa City Hall ba? Di pa binuangan lang si Mayor Basti kani iyang masakop nga gibutang din sa City Hall. Gigamit-gamit na siya nagsigit pangwarta Tatay Digs. Dagani ragon. Ni dagan si Tatay Digong balik og mayor. Ang problema, kaya ipapriso man mga higala ni Bongbong Marcos, tambalos-los, administration mga higala, nga tos dahig the Netherlands. Pero ting lipayan, yung ipang-appoint din ni Mayor Basti, nga matanggal na unta, og mulingkon si Tatay Digong, pero di matanggal, kay tuwa pa man sa Tatay Digong sa dahig the Netherlands. Maunay nakabahog, tiktik. Di, paman matanggal, kaya wa pa mas Tatay Digong. Tuwa pa mas dahig na Netherlands. Pero kung maulis Tatay Digong, lubat-lubatan na sila, kaya matanggal na. Muna na doble ro ng ilahang paningkamot din o pangungko mga higala, anang mga negosyante. Yakan ang mga papilis, kanang nag-apply din mga higala, business permit, building, sa building din Mga ang nahitabo sa pagkakaroon. Ang mga negosyante, reklamo mga higala. Muna yung rason, nga nidagan sa Tatay Digong. Muna nga malipay na sila, kanang ipang-appoint ni Mayor Basti, wa makabalo siguro tong mayor nalipay na sila, nga si Tatay Digong di na makauli dire sa Davao. Kay kung makauli dire, mulingko dire sa City Hall, kay elected mayor, mga waslik na silang tanan din na naghimo og mga karumal-dumal sa ato ang local government. Nagsige nag-ampurog, sige siguro nagdagkot og kandila diya sa kwan, San Vicente Ferrer, nga di na yun makaulis Tatay Digong. Kaya once makaulis Tatay Digong, waslik na sila din ilang pwesto sa City Hall. Waslik na, di ba? Makadupas Mayor Basti sila. Kaya mo yung oras Mayor Basti nga, vice raman ko, acting mayor raman ko. Ang ako mag yung papa mo yung mayor, nawa tayo mahirap. Di ba? Kaya dugay na lang si reklamo, mabitaw nga si Tatay Digong. Sa compromise agreement daw sa mga negosyante, kaya di mo na istorya. Nga kana mga igalang mga negosyante nga naglabi nga
padaganan para mahinluan na din ang City Hall kay naputos na mga higala ng daghan ng department, di man tanan. Pero dagang department din ha, naputos na sa mga mangortahay, kana mga bag-o din ha. Naputos na sa mangortahay. Kung ka na sila karon, kana mga bag-o din ha. Nga mangortahay kayo, nagsige nagampo siguro dito sa San Vicente Ferrer. Ayaw na yung pulis, Tatay Digong, para di may mga waslik diri. Ayaw na yung pauliayin tao na ako na nagimo. Pero karon, naay ordinansa. Nagiplano si Konsyal Rat nga himuog 3 years ang business permit. No? Dapat mo na. Himuog 3 years. Tama na siya. Para di na makabuylo og pangungko mga kaigsuunan ng mga naa din ha sa City Hall. Kay dugay na kaayo nga naglagot-lagot ang mga negosyante. Na iba mga negosyante nangadto na lang sa ubang probinsya. Di man nila unta gusto dito. Pero wala sila choice mga higala. Kay kung dinhi sa City Hall, ipit permanente sila. Ipit. Sibat-sibatan ka. Pag di ka mo silang gusto, sibat-sibatan ka. Di ka nila tubangon. Dugay kayo. Asa naman ito kapabis? Wa pa ma-approve kay wa pa diri si sir. Tuwa pa dito sa Kuan, Hong Kong. Si ma'am, tuwa pa dito sa news, sana. Tuwa pa dito sa Switzerland. Tuwa pa sa Australia. Garay. Maunay nakabahog. Tik-tik. So, kana sila karon din ha, nga mga mangungkuhay sa City Hall sa Davao City, kada mga department din ang mangungkuhay yung kayo, matod pa sa mga negosyante, nagsige nagdagkot og kandila, nga di na makauli sa Tatay Digong. Kay kung makauli sa Tatay Digong sa Davao, elected mayor, waslik ang ilahang abton din ha sa puisyo. Ato pa din padayonon, ugma na lang puhon mga igala, kay na short na punta por bida, maoni short mga igalang di ko gusto. Katong short, katong nag-short nga kuan, amo to'y gusto ni Oscar Tao si Rano. Katong mag-short permi, labi nag-single mom. Garay! Oscar Tao si Rano, ugba pohon schedule ka diri ha. Manggraskat ka diri ulo, ugma. Manggraskat ka diri ulo. Ugma pohon. Alright, walay oras magabay. Ini sa tuan palagkuyo ka pala ta magbulag-bulag may galang ato ang pulong pamalandong karong buntaga. Ang kalaay sa kinabuhi, walay kabutangan kung ang direksyon sa ato ang ugma walay maayong kapaingnan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ako yung alagad bata-bata, June Bersamin. It's me yung Tanosay. Good morning, pahabol pa. Ang turba po sa magtagda sa mag-istasyon, dinis 90.7 Love Radio, issue sa masa. Mayong buntag and keep safe always, mga bay. Issue sa masa. Issue sa masa. Pagtuki sa mga nag-unang issue sa katilingban. Issue sa katilingban. Pagklaro sa mga nag-unang hisgutanan. Sa masang katauhan. Magbalanse sa matag interes. Sa ngalan sa kaangayan sa tanan. Issue sa masa. Uban ni June Bersamin. Issue sa masa. Issue sa masa. Issue sa masa, dinhi sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio.